Hello mga ka-listeners, maayong hapon ug ang oras alas 3:15 mga ka-listeners sa kahaponon og madagom-dagom ang kahaponon og nagtaligsik gyunigikan ganina mga ka-listeners og karon napay mga ginagmay nga taligsik. Og gikan ko sa center day mga ka-listeners kay nagpa-check up no. Nya gi-refer na pud ko diri sa padung ko sa City Health karon. Kay para marisitaan ko og tambal kay wa may doktor sa center. Ganina ramang buntag no ang doktor nya nagi-refer ko sa City Health para marisitaan ko og tambal no. Another pagsuway mga ka-listeners no sa Happy New Year. Happy New Year gyapon. Laban lang. Kasi natay mga pagsulay laban lang yapon mga ka-listeners. Ako lang ang pizza day karon mga ka-listeners, January 7, 2025. Happy New Year ninyo mga ka-listeners. Baklayta ron padung sa kuan City Health. New Year sa tananog sa mga listeners nga mga OFW nga wagit sila ka-appeal sa mga celebration sa Pasko sa Pilipinas kay kayod man kino sacrifice ba para sa pamilya. Happy New Year, Merry Christmas ninyo mga ka-listeners no. Ug Happy New Year. Laban lang ta no. Namo gini mga pagsulay no, mga pagsakripisyo sa atong kinabuhi. Salig lang itas Ginoo. Ako din putlon mga tagkaod mga ka-listeners kay may lang taog mapas pa ron ma-check up ako maristaan kong tambal kay para mapuhon o nya ba maka-edit sa Chikumalo. Ato lang i-try advance lang yung vlog mga ka-listeners para largo na taon niya o maka-mahuman sa edit ini pang video na itong video natadapit sa may police station na kong papi yan nagpunta rin mga design sa Pasko na design sa Pasko police station. Doon na police station dari mga ka-listeners. Diya sa unahan City Health na. Meron tawag mapas pa ron mga ka-listeners kay basig cut off na sa balik na pud ugma mas maway swerte pero manghinaot na kung naaron kay para dito na. Kay sige kulan mga ka-listeners. Sige kulan. Tara City Health na dapit mga ka-listeners City Health. Kung sa mga ka-listeners kay musod sa kung sa City Health no? Balik taon niya mga ka-listeners. 1 hour later. Hello mga ka-listeners, ang balik ta mga alas 4:14 na mga ka-listeners no og nahuman ra gyud kog inject no na-injectan ko og anti-tetanus unya napay schedule sunod ani after 6 months day napa day siya schedule nga injectan ko balik puhon July puhon no July 7 kay after 6 months kuan kan daw anti-tetanus kay buhan mga ka-listeners nahiwa akong tiil nahiwa sa SIM
nahiwa akong tiil mga kalisteners sa scene, no? Pero akong gisapatusan kay para safety siya sa kay samot yung ting uwan bitaw niya lapok basta mapiksan o lapok pa niya makagawan bitaw. Ingon ang doktor na very good kuno kaya akong gisapatusan. Kaya kasagaran ko no masamad magchinilas ba, mas delikado din yung magchinilas, delikado sa mga bakterya ba, wala na nakakuha ng doktor na very good ko no kay very good ko no ko kay how dun di sapatusan no gimedyasan. Baklay mga ka-listeners, painit lang gihapon tani kay talagsa ra mo init mga ka-listeners. Talagsa ra mo init sigig ulan ba. Karon init man painit sa ko. Para di na ni vitamins. Di na ni vitamins ning init kay hapon naman. Buntag ng vitamins no. Vitamin E. Sa buntag magpainit vitamin E, init. Katawa lang tayo, katawa. Laban lang sa buhay. Year 2025 mga ka-listeners. Ako sa ning balihon ako ang kamera dai. Akong kamot nga naghawid no kay pag-ubang kay injikan hawoy. Hawoy niya ako ang bukton nga wala nga bukton no. Hawoy tug epekto tong kuan pero mayroong gi-inject lahi sa aring tuo kay murag wala ra sa tuo ba pero naalag po skin test mura po gipaat og lampinig kasuway mo na mga ka-listeners kanang skin test bago ka injectan og anti-tetanus kanang skin test may murag half dose ka ba murag ka gipasawaan bitaw ka murag gipaak og lapinig akong paminaw. Akong paminaw mga ka-listeners murag gipaak jud lapinig ba ag kining kuan kining skin test before ang final gid nga anti-tetanus ba. Pero way kuyaw way kurat naanad naman ng pugko kaya labi na sigo kapakan og lapinig ano mga ahoy bitaw ko sigo kapakan lapinig ug naanad hinon ko sa injection ba murag normal na lang siya ba nga murag ako gipaak og lapinig di na ko igog na kuyawan na immune ako sa injection ba kay tungod sa mga experience nako mga lapinig si pamaak na ako sa puton mga ka-listeners bali na ko ni akong kamot ug awit. Hello mga ka-listeners, balik ta no. So balik ta og awit kay awi ang wala nga bugton. Nya kay advance man nga video. Ako lang yung intro vlog sa si Kumalo ba. Nya Pizza City no January 7 karon ug ang oras alas 4:20 na. Bro, dili ta maglangan mga ka-listeners no kay nalangan-langan gyud ani no. Paminawan ninyo kasi ko pa ma-edit kay advance man paminawan ninyo ang part 4 sa Chico Malo. Nasugmuyo kayo ang tanang sakop ni Tiburcio nga gitangtang siya sa iyang tungdanan isip leader sa tibuok Hacienda Amlan. Naghatag ginig dakong kasamok sa nahuna nila ni Dante ug Brutos kay aduna may mitumaw nga mga balita nga pasakaan sila mga kaso sa mga tao nga nagdumot kanila suda sa dugayng panahon.
Apan si Tiburcio, kanunay mipakalma kanila. O hinoon, gitabagan sila nga mo-focus kanunay sa ilang mga misyon o dili magpatandog sa mga isyu batok kanila. Samtang sa laing bahin, gitanyaga ni Chico si Odisa aron ipahiling ang iyang mga mata sa espesyalistang doktor kung adun na ba kini kagayunan nga makakita kini sa kalibutan. Gidasig siya og mayon ni Chico nga dili ang imbation og kadlok kay andam kayo siya sa pagtabang sa tanang gastuhan, makakita lang siya pagbalik. Kagalaan niya ang sumpay na itong sugilanon, Chico Malo. Sige. Daghang gyud kayong salamat, Chico. Nahibaw ko nga nindot kaayo ka og kasing-kasing. O gusto gi kamo tapang namong tanan. Bueno, maura na ikong tuyo. Basta, sulti hilagyo ko tinuod. Aron dadot ka dito sa kong kailangan, doktor. Oh, unsa man dis? Mudayon ka og pamaligya ron simbahan? Opyot. Kinahanglan gyud ko nga mobalik og pamaligya. Oh, sige. Taboton di ka kay hatod ta ka dito. Ay, kadiyot o na Odessa. Nalimot kong pangutana ni mo ganiha. Dini mas chiko lagi ganiha. Unsa may tuyo adto niya ni mo. Kuan. Wa good nay. Ha? Unsay wa good? Ay da. Kuan good nay kanang naaray gipangutana si Chico nako. Kung gusto ba kuno ko nga magpa-check up sa akong mata. Kinaa ko no siya kailangan doktor nga espesyalista aron matanaw kung naa pa ba'y chance nga makakita ko. Uy, wala ka nindot ko na dis. Pa-check up ta. Mapil ko anak kay. Say sambol kaayong akong pananaw marag doon na say doon ako'y katarata ba. Free man ka yung giingon dis. Wa siya giingon nga free, apyot. Oo. O gusto pa, wa na libre rong panahon na, uy. Ay. Ang tanan doon na naibayad. Ay, Hinoon, igura man sa nangutanan ako si Chico. Murag nakadungog ko. Nga gusto kaniyang tabangan sa gastuhan kung dunay kahigayunan nga makakita ka. Ay da, istorya ra to ni Chico, nay. Gisayunan ka sa gastuan ng pagpa-opera sa mata. Unya, ikaduha pa, wa na ko magkunahon na anak nay, uy. Sigurado ko, nga di gyud ta ka-afford, anak. O gusto pa, maikog ta ni Chico. uy. Basin na sponsor nga ikahatag ni Chico ni Modis. Sekretor ba kayo na si Chico? Sabi yan ay daghang kaila. Nakalitan man ganitang tanan nga mismo si Don Fausto, iya din kaila. Na, mutaas na to istorya, anak, apyot. Paabuta lang una ko diha kadayot ha. Kay mag-ilis lang ko sa sinina. Unya, mula ka dayon ta. Nalawag na ko si Matoy ganiha. Ugma ko no. Labing siguro niya na sila din ay kuyog ang imong papa. Nagsultihan na bitaw minini si Papa kaganina. Ug doon na pala ang gibalita si Matoy na ako, boss. Unsa man? Kuan pa. Baniog ko no kayo sa Tibok Hacienda Amlan nga ang ipuli ko nung leader dito sa ato si Adjong Bagintol. Unsa? Unsay Adjong Bagintol? Kinsa man na siya? Da! Si Apyot God! Kabuang. Seryoso na nga balita? Saman, Brutus? Seryoso na? Binuang? Seryoso ko no, busing, oy. Si Apyot ko no, mawipulin ni Sir Tiburcio. Siya ko no'y umaabot nga mamahimong leader sa tanan. Binuang na. Di ko mo to, anak. Oo man ay lanong nga balita karon dito sa ato. Sa unsa pa nakalanog? Pagkaway angay. Wangking pagkayo. Unya bati pa yung kayog dagway. Samutan pa siya pangahan nga. Purbidawa gyud ayo. Di bitaw ko mutuan ang balita ni Matoy, pero ang tanan dito, God, mao may mikatap ko na nga balita. Wa malagi maghisgot si Papa anak diri nako.
Oh, basin walang kaniya sultihe. Nagingon ba ito nato si Sir Tiburcio nga focus lang yun tas atong trabaho din he. Bagintol. Ha. Grabe mga tawhana. Sobra na kayo ang ilang pagpakauaw na mo. Ilabi na yun nga ni Papa. Wa na yun sila ilaing napilian. Katog yung wangking kayo nga si Apiot. Ha. Bitaw, no? Sakto dyan kasi imong gihugon-hugon. Nagingon ako sa una, busing, nga gamiton yun ni Chico ang iyang gahom isip anak. Aron matudas tang tanan sa amlan. Tinuod na, Brotos. Bisag hangtod karon. Di na ko matago ang akong dako kayong pagdumot niya itong tawana. Sukad gid nga nahiabot na siya sa sinda. Wa, pag yung kumakabaw sa na niya. Di ba maton ni mo, boss? Mas dako og utang kabubuton si Don Fausto ni Sir Tiburcio. Kay siya, ang usa sa dakong hinungdan kung ngano nagmalampuson sila sa ilang mga negosyo. Oo, tinuod na. Ang akong amahan, dili basta-basta og abilidad. Siya ang labing mayong utok. Siya mao'y utok ni Don Fausto. Kung wa pa na si Papa, di gyud siya mahimo nining inila nga negosyante karon. Pero kinaama si Papa, nga mao'y iyang advisor so kadpa kaniya to, milambo ang iyang mga negosyo. Ug naghinubra ang iyang mga bahandi karon. Wa nagyud ay bili nilang utang kabubuton. Mao na'y sakit sa tao. Ay sa. Ay maayo ka. Og Pamanho na ko si Kuaro yung pabinalay. kahanggaw Dili na ba di kumulingi yung tanaw ko nung sa dakong natampo ng Sir Tiburcio sa ilang kinabuhi. Oy! Hey! Mao nga sakto gid si Papa. Kung nga nung ato ginibuhaton. Ug adili ta mahimong masipyat ani. Ako mismo mao'y manimaos nila. Magbasol gid sila nining ilang gibuhat diri namo. Ang kalaom ka, busing. Hindi ito yun mo talikdan. Bisag asa mo, tuwag yun ko, ha? Pamatyon ko gyud silang tanan. Hudon ako. Ang tanan nilang kaliwat. Ilabi na gyud si Chico Malo. Chico Malo! Uy, Sir Tiburcio. Kumusta? Okay lang. Congratulations! Nahibaw kong nagmalampuson kagyod sa imong mga tinguha, dinhi batok nako. Walang personalan, sir. Trabaho lang. Kinasing-kasing na kong gidawat ang akong kapildihan. No hard feelings. Salamat sa mga pagsabot. Huwag sa pa yan. Dili ka na may mahinungdanon nako, Chico. Bisag daghang mga sayop nga informasyon nga imong nadawat, batok nako. Usahay, naghinubra pa gani. Gisabot lang ako ang tanang mga tao kung nganong nasoko sila kanako. Pero sagdi lang. Kung unsay nahitabo, mao na nahitabo, ug angay na kong dawaton ang akong responsibilidad kung wa mas lang makauyon sa akong pagduma nining dapita. Tuod, kumusta naman ang imong pagpuyo dinhi? Naanad ako, Sir Tiburcio. Og nadawat na sad nako nga mao kini ang akong silot sa mga sa nga akong nahimo kaniadto. Gustos Papa. Nagpasalamat ko niyag dako. Og diha nimo tungod sa inyong pagdisiplina nako. Mao na'y labing importante nako, Chico. Naibaw si Papa nimo niya na nga ikaw mo'y labing mahinungdanon nako dinhi. Ang imong seguridad. Ilabi na gyud ang kausaban sa imong pagkatao. Salamat kay sir. Ayaw na. Ayaw na pag-share na ko. Labi na ngawa na ko sa katungdanan. Nag-istoryahan na namin ni Nyol Fausto. Ug gawas nun ka na sa tanan nimong gustong himuon. Dagan kay salamat. Osborgo, congratulations, Chico Malo. Gitahod og respeto gyapon ako ang imong pagkatao, sir. Mitanaw kog dakong utang kabubuton nimo. Ilabi na nga nasayod ko. Nga ikaw mismo mo'y mitabang ni Papa aron mapanalipdan ko nga dili mapriso sa akong mga kaso dito sa syudad. Ayaw ka na guna-una. Ang akong pagtabang niyo, Chico,
Wa makinanglan og bisan unsa nga tugbang ug baos. Kalipay nako ang pagserbisyo dinhan ninyo. Kung unsa may mga personal nga kahiob sanay nato, ato ka na hikalimtan. Ug magsugod ta sa bag-o na tong kinabuhi. Usbon ko, daghan kayong salamat sa mong pagsabot, Sir Tiburcio. Dawatang akong pagyukbo o pagsaludo di mo. Ay, dinhili ito gikan si Tiburcio, Baychik. Oh, kumusta, Piet? Ay, kuan bay, nganigyo ko nimo kay gusto na kong klaroho ng mga butangan eh. Ngayon sa? Matay. Daghanan ng mga na kusbay, oy. Kuwang na lang, magpa-autograph. Mura naman hinon kong artista ini. May noon. Ha? Si Mayo. Ngang uban mo ato dito, mangayo naman ako og trabaho og mga hinabang. Oh, mayo lagi. Timaan na nga dako ang ilang pagsalig o pagtaho rin mo isip bagong leader. Mo na dako kayong problema. Kana pagsige ingon nimo nako nga ako mo leader na din he. Paminaw, Piet. Ako ay paniguro nimo. Nga si Don Fausto, wanay laing pilyo. Ikaw na gyud ang itudlo niya dinhi nga bagong leader sa tibok Hacienda Amlan. Pastilan. Ako ba? Wag yung ko kasabot sa kong ibate ba, Chico? Kung malipay ba ko, masuko ko nimo? Di taon ko ang ngayon na ng leader, oy! Salig sa mong kagalingon, Piot. Naibaw ko nga kaya ra kay nani mo. Kaya si mong kagaral. Ay nalang pagreklamo, gud. Suportado ka na mong tanan din eh. Og sugod karon kinahanglan nga imo ng anaro ng imong kaugalingon sa pagdawat sa kamaturan. Kaysa dili madugay, formal na onyang i-anunsyo sa tanan ang imong bagong katungdanan sa imong kinabuhi. Bangas ka. Ay, time para good na. Chico, time para good. Ako ba? Dugay nagyug kong nagduda nimo. Usa may imong pagduda nako? Nganong lakas magay ka. Kabantay ko nimo. Ngang tanan nimong isulti na rin ako. Dali ra kayong mahitabo. Pas kayo. Daghan yung kayo ang mga wa makatuwa sa mga nahitabo karon. Sukan ka nahiabot ka din eh. Dako na kay kausaban nga mo dapit. Ugwa ka ba malipay ni? Ako, wa malipay. Ngano kung wa ko taon ko malipay. Puwerteng lipaya. Ang wala na ko isabte kung anong ako gini yung itudlo nga leader din eh. Usbon ko, Piot. Pag-aanad na lang yun. Kay di ko masipyat. Ikaw na yun unya ang bagong pangu sa tibok Hacienda Amlan. Nagbutang na kog muskitero ni mo dito, Desha. Salamat, Nay. Matug na sabon niya ko karon taod-taod. Ay, ugma di ay. Muadto ko sa barangay. Magkuha ko sa akong rasyon sa tambal. Pero mubalik rasab ko dayon. Unsa naman lahi ko ang mga tambal, Nay? Nahutdan ako para sa akong hubaknak o para sa akong kasing-kasing. Mao man ay perming makuwangan nako kay ang tambal nga ihatag sa barangay dili pa gyud paigo. Sagdi lang, Nay. Mapangitaan na gihapon nato na og paagi. Ay, tuod di ay Desha. Unsa na ba gyud ni katinuod nga si apir naman kuno'y bag-ong itudlo nga leader din his ato? Maubitoy ilang ingon, Nay. Dako kaayo kong pabor gyud kung si Apyot na mo ay mahimong leader din eh. Mas angayan siya kumpara atong Tiburcio. Di masad na mabintahaan si Apyot. Ang uban, wa makauyo niya, kay ubos ra lagi kaayo ang ilang paglantaw ni Apyot. Pero para nako, siya gyud usa sa labing angayan ni anang posisyon na. Ay, pabor sab ko, Odessa. Nalipay kaayo kog dako nga sa dili madugay. Formal na ko nung i-anunsyo nga si Apyot na gyud ang tinud-anay nga bag-o natong pangu sa Hacienda Amlan. Ikaw ba si Adyong Bagintol alias Apyot?
Oo, Nyor. Ako in town. Congratulations, Apio. Ikaw ang ako napilihan nga itudlo nga bagong leader sa Tibok Hacienda Amlan. Sigun sa ako mga pakisusi, daghan ang may hatag sa ilang rekomendasyon nga ikaw gayon ang mas labing kwalipikado nga ngayon nga mao'y mamahimong leader diha. Binuang. Wa ka magkomedya, Nyor? Seryoso ka na, Apiot. Sa wado-duha, ikaw na'y bagong leader nina. Pastilan, murag wag yung kong kasabot sa akong debate din, Nyor. Murabag, yung kong katuo nga ako'y imong gitudlo, nga bagong pangoder, eh. Osbon ko, congratulations, Sunod semana, buwan na ko diha. Aron formal na ko i-anonsyo sa tanan ng imong katungdanan. Ug sabing madaling panahon, buhaton dayon nato ang formal inauguration aron official ka na gyud unyang manumpa sa imong gihuptan nga liderato. Nyor, wa ko maibaw. Unsaon ako pagsulti ang akong dakong pasalamat nimo. Bisag di ko takos nga mahimong leader pero gidawat na ako ang bugat og lisod kaayong taha sa kinabuhi. Ug akong paningkamutan, Nyor, nga himuon ako ang pinaka-the best nga serbisyo alang sa tanan. Cheers, Apiot! Kumusta mo din, Maayo man, Papa. Kabisaydo na kayo na mo ang tanang lugar din, Very good. So, andam na ba mo sa inyong pagabuhaton? Brutus, saman, andam na mo? I'm sorry, do. Nang gusto kong bana, Charles. Andam na kayo, sir. Dili na gani may makapaabot sa imong signal. What ang yun, me? Kana, mo na gusto na kong madungog ninyo, Brutus, Dante. Pero yun na, Pa. Tinuod ba? Nga si Apiot mo oy ilang gipuli ni mo? Tinuod ka na, Dante. Si Apiot na, mo'y bagong umaabot nga leader sa tong dapit. Uy, ano kong taon? Grabe ang ilang insulto nga gihimo. Diri na to, Papa. Mau. Ayaw pagsigi og huna-huna niya na, Dante. Ayaw kalimot sa akong gisulti ka ninyo. Kinahanglan nga focus mo sa akong gisugo ka ninyo. Dili ka na mo'y mahinungdanon. Ang importante, nga mulampos kita nining atong misyon din, Nagpahungaw lang ko sa akong kalagot, Pa. Kaya yun ako kapugngan nga. Maghuot yun ang akong dugan sa tumang pagdumot. Pakalmahan imong kagalingon. Relax. Kinahanglan nga dili ka matandog sa mga isyo. Ato kining siguruon ang atong gihimo dinhi. Bitaw, Boss Dante. Anak yun. Sir? Ano sa matang nasugdan, ha? Kana, muna'y ko gusto nga isulti mong pangutana. Paminaw mong mayo. Ingon ni ini ang atong himuon. Congratulations, Apiot! Congratulations, Apiot. Salamat kayo ninyo, Disa. Ingon man nimo ng Marcia. Nalipay ko sa inyo pagsalig o pagtuod rin ako. Bisag di gyud ko ang ngayon ini. Ako gyud ning giisip nga dakong balaan nga grasya gikan sa langit. Og isaad na ko sa tanan. Bisa ako niyang pamunuan. Makadawat gyud ang tanan og tinuod. Og nya makiangayon nga serbisyo. Nalipay kaayo ang tanan, Apiot. Ilabi na ang mga kapitan o mga konsihales nga ikaw na'y bagong umaabot nga leader namo. Ay, bitaw nang. Hangtod karon, wag ko makatuo nga mao ni mahitabo. Katawanan kay paminahon pero seryoso nga butang. Nga di gyud angay katiaw-tiawan. Nangandam na baya gid ang tanan, Piot, sa formal nga inaugurasyon alang sa imong bagong katungdanan sa atong dapit. Oo, mao lagi. Di gyud malalim dis, Sa sunod adlaw, mobalik din si Senyor Fausto. Og
Gipahibaw na gani niya ang gobernador o ang mga mayor sa lungsod. Aron nga motambong sa kalihukan. Dako na kaayo ning grasya gikan sa langit, Pyot. O giampo gyud nga ko kanunay. Na pinaagi sa imong liderato, matunhay na gyud unya ang tanan. Ako isaad sa langit o sa yuta ng Marsya. Nabuhaton ako ang pinaka-the best nga serbisyo alang sa tanan. Ngaway pagpinig o pagpamintaha sa uban. Usbo na mo, Apyot. Congratulations! Maabot ako niya, Rafael. Daghan taog hisgutan, Salamat kayo, Papa, sa imong mga pagpatalinghog sa akong mga hangyo. Sangko sa langit ang akong kalipay nga imong gidungog ang mga panawagan sa mga tao dinhi. Dibuhat lang na ako ang akong katungdanan. Dili pa ka na mao, Rafael. Daghan pa mga kaayuhan nga ko'y ihatag sa tanan dihang napita. Mag-istorya lang nagtanto ni Apyot, ha? Daghan yung kayong salamat, Papa. Nakita na ba ka mo ni Tiborcio din, ha? Hinumdumi, Rafael. Kinanglan nga tauron lang gihapon ninyo si Tiborcio. Dili ko gusto nga mawadaan mo og respeto kaniya. Wa mo sa mga kuntinagda niya, Papa. Nag-istoryahan na nami. O ginawat niya ang hukom sa katawan. Tinood, di ni hukom gikan nato, kundi hukom ginigikan sa tanan. Mitanaw ko og dakong utang kabubuton niya, Papa. Kaya nahibaw ko nga dako gihapon siya natampo sa akong kausaban. Bisan pa tinuod og dili perpekto ang iyang pagkatao nga nagiya na ko sa maimdan. Daghan pa kita og hisgutan, no? Ang hisgutan, Rafael. Og panahon na sab siguro nga magpinaselo ay kita sa usag-usa isip imong amahan. Mangayo sab ko nimo pasaylo sa ako mga pagkuwang diha kanimo. Nasayod ko ni ana nga daghan kog mga kapakyasan diha kanimo. O gusto ko nga magkabalik na sa hingpit ang mayo na tong kabubutoon. Giyan ko sa dako, Papa, nga dili ko maayong anak diha nimo. Ug nagpasalamat kayo ko nga dako og taas kaayo ang imong pailob diri nako. Bueno, mabuta ko niya ugma, ha? Aron hisgutan nato ka ng mga butangan sa personal. Ilabi na ang pagsulti sa tanan aron masayod sila nga ikaw di ay akong anak. Di na kinahanglan, Papa, nga may baw ang tanan nga anak ko nimo. Dako na kay na kong kalipay nga aduna nay dakong kausaban diri karon. Bueno, ato niya nang sabutan ni kabut na ko niya ugma iyo. Tinaw ug tataw ba ninyo ang akong mga tugon? Yes sir, copy. Ikaw, Dante. Isa ka man diya, ha? Dante, Stoy. nganong wa ka man magtingog diha? Yes, pa. Yes. Klaro kayo na ko ang tanan. Very good. Pamila mo, ha? Mubalik ko karon sa asyenda. Og paniguruan ninyo nga sa akong pag-abot dito. Adunay nindot nga balita gikan ninyo. Among paningkamutan. Yes, papa. Ako papa mo ko eh. Brutus. Sige. Buhatan ninyo ang the best nga makaayo ka na to, Dante. Kay mauna kini bugtong nga paagi nga makaluwas na to sa tong kalisod nga sitwasyon. Kay kung mapakyas kita nini, wa na kita'y puruhan nga mulong tanugdugay sa atong dapit. Buhaton ginamo ang tanan, Papa. Kutom sa among mahimo. Mao na. Mayo. Bueno. Good luck na tong tanan. Og dawatan ninyo nga kombinasyon alang sa atong kalampusan. Cheers. Cheers, Apit. Cheers, Baychik. Ugma, mabot na si Don Fausto sa hapon. Gusto siya nga makiksulti nato. Sila noy. Kulbaan kong may Baychik. Mahadlok ra ba ko anang Nyor Fausto? Kinahanglan nga mag-anad-anad ka na, Apyot.
Kaysa mosugot kag sa dili, ikaw na magyud unya ang bagong leader din sa tibuok Amlan. Pastilan, oy, pastilan. Ang tudon ba, Chick? Wapagyod mo sink in sa akong kaugalingon ng akong nga ako'y mupuli ni Sir Tiburcio. Lain. Natural ka na, Apyot. Maana na gyud unya ka sa kadugayan. Ida tungod yun ni mong tanan ba? Kung di pa tungod ni mo, ba, Chick? Di gani maabot kong kinabuhi. Ang tanan doon ay rason kung nganong nahitabo ni karon, Apyot. Ang tanan sulagma lamang. Kining atong kasuod karon, gituyo ginis panahon. Kay nalailan ako ang tao nga labing halang doon ining dapita. Istorya, bidoy mauwaw ang subtahan na, eh. Cheers, Pyot. Cheers. Pero ba, Chick? Best friend man yung tanduhan, no? Pero ang tadron, wag yung ko na mo sultihin sa tanan ni mo sikreto. Unsay sekreto? Sikreto, kun kinsa gyud ka. Ida gini mo, Pyot. Magsigim tagbalik-balik sa imong pangutana ni mo, Pyot. Di na may nungdanon. Ordinaryo ra kayo ko nga pagkatao. Ang importante nga sa sunod adlaw, formal ka ng inaugural isip bagong leader din sa tibuok Hacienda Amlan. Alas 3 na sa kadlawon. Wa pa ko'y nadawat nga tawag. Gikan nila ni Dante ug Brutus. Unsa kahay na hitabo. Pabuton lang gid nako. Kutob karong alas 4. Kung wa pa gani balita gikan kanila, ako na mismo may mutawag kanila. Pita kita. Di magyug ko mahimutang. Magkape lang una ko. Aron dili magsakit kina kung oo sa pagpinaabot kanila. Pag tumarog tang aron makatarong ka ginawa. Kuhaan ti ka og tubig, ha? Ay, ayaw na, Odessa. Nakamata lang ko kay giurom ko sa akong damgo. Giurom di ay ka? Ay, lain kaayo ang akong damgo. Unsa may imong damgo, nay? Nga mura magkag naghangak. Nay? Kuan, nakita ko sa akong damgo kung kinsa'y nagpatay sa imong amahan. Ha? Kinsa man, nay? Si Tiburcio. Ay napagsigi ko na huna, anak, nay. Mao sigurong misuna sa imong damgo. Kaya nagsigi ka gunahuna sa nahitabo ni tatay ka ni Adto. Bunga lang siguro ni sa akong kamingaw niya, Desa. Inom og tubig, nay, aron mahawasan ka. Ay, nag-abot na lang imong ginawa, oh. Kadiyo ta, kuhaan ti ka og tubig. Ako na, Odessa. Pahuway na lang og balik diha. Kay maulian ra ko. Uy, Didit. Ikaw manggudi ay na. Kasyayugod ni mo. Wa man din he. Wa day ni mo hapita sa ila. Ito gikan sa ila. Umitaw dito. Ay, basin og tuas ilang chiko. Sabi mo ko na kong iya sa dinhinan. Pero lang, nibaw mo sa akong balita karon sa radyo. Uy, unsa may balita? Na, wala mo may baw. Ay, kadiyot kay manaog ko. Unsa bay balita, Didit? Makulbaan man sabtan nimo, oy. Nan, si Don Fausto, gipatay. Unsa? Tinuod ka, Didit? Lagi lang. Wala balita karon sa mga radyo nga si Don Fausto,
Castro Reyes ipatay sa mga wamil mo tao. Kinuo ko, nga hanuman in taon. Nay, nga no, Nay? Unsa na ito? Odessa, gipatay si Don Fausto. Unsa? Kinsa may nagpatay? Kuan, gisuta pa karon sa kapulisan kung kisa nagpatay. Dayon siya. O upay ba ang tinanay nga motibo kung usa gyud rason kung ganong gipatay siya? Ginoo ko. Pili, di ka na tinuod. Ganong ilamang gipatay ang akong amahan. Magbayad silang tanan ining ilang gibuhat. Mga wa sila kasing-kasing! Muadto ko karon sa syudad, Tiburcio. Kinahanglang manubag ang naghimo na ining ngadtos kong amahan. Muban ko dito. Atong sa taon kung kinsa ginaghimo ni Cheko. Congrats, natuntulo. Congrats, bossing! Cheers! Wag yun ko masipyat sa pagtudlo ninyo, Brutus. Matoy. Tungod nining kalampusan sa atong misyon, nag-unagin mong duha sa mga grasya o niya nga itong madawat gikan ni Papa. Domo arigato. Awat sa ba? Salamat, bossing. Thank you. Makabaos na kita ini, Brutus. Labi na yun nga ito ni Chico. Singkibuhat na to. Ang ngayon na nga mag-antos siya. Dili pa ni Paigo. Matagamtaman unya niya ang kapait. Nawa niya masinati. Masukad sa iyong kinabuhi. Unsa man, bossing, ha? Siya nagbay ay si isunod na to sa iyang amahan. Relax lang. Mabot rata niya ng bahina. Agdo na to si Papa sa iyang mando. Og sigurado ko, kung unsay atong gihuna-huna karon, mausab ka na iyang gihuna-huna. Magkaluluhi nga, Chico. Nagtuot yung alit siya nga makapabor pirme. Inigbalik na to sa syudad. Sigurado ko na makaihi silang tanan inigkakita nila nato ug balik. Katong ambisyoso Magkaihi. toko, Boss Dan, si Apiot ba? Unsa man, atutong ibitay sa punuan sa mangga. Kutob sa tanan nga nagdumot nato. Ato silang patilawon ug kastigo. Nawa pa nila matilawi. Makita niya nila ang mga scattered. Sigurado ko mamuti ang ilang mga naong sa kaluspad unya. Inikakita nila na to. Cheers mga boss. Cheers! Maodi ay itong lain ang akong damgo gabi. Tungod kay naa na di ay daotang nahitabo ninyo Fausto. Igo na, Nay. Dili maayong nga masubraan ng inyong school. Dawato na lang yun nato ang nahitabo ni Senyor Fausto. Apiyot, naunsa masag ka diha? Pahila ka lang sa kudis. Nag-uulid kay Kosteta mo. Di ko makatoo nga mao ni dangatan ni Senyor Fausto. Pag hinahinay lang mo, Apiyot. Nay, dili maayo nga magpalabit ang mga kaguon. Ato na lang dawato ang kamatuuran nga wala kit si Senyor Fausto. Kinahanglan nga madakpan sila. Kantong mga kriminal nga linuong nga nagpatay ni Senyor Fausto, magbayad sila sa ilang yawanong binuhatan. Magabahala yun sila ng ilang ibuhat ng multa.
Tulog ka tao nga nagmaskara ang nakita sa CCTV camera. Dito sila may agi sa loyong bahin sa bahay niya ng mga alas 5 sa hapon. Maayo kanila ang pagkaplano. Nagpaabot sila dito loyo sa buliga. Ugunya, mga alas 3 kadlawon, ilang kitabangan o dunggap ang imong amahan sa iyang kwarto. Hangtod nga nagkabsan siya sa iyang kinabuhi. Pero giyon sa manila pagsuot sa kwarto. Nga nakalahak mang ginapirmi kung mapahuway nas papa. Maugrade akong pangutan na, Chico. Kay wati na kitang force entrance sa iyong lawak. Ugani, imposible kini nga maabli o bisan usa nga mga master key kay nagamit man og digital technology ang mga lag sa inyong bahay. Malagbit. Doon nag inside job ni ning hitabo Chip. Malagbit yun. Ug mao na atong gitun-an og maayo karon. Nagkandak na tang special investigation ni kasuha. Aron masiguro ginato nga madakpan ang mga kriminal. Salamat kayo, Hippie. Dako kayo nga akong pagsalig sa imong abilidad sa pagsulbad ni kasuha. Iyo ko bala ka, Chico. Buhato na mo ang tanan kutob sa mong mahimo. Kinahanglan gyud Hippie. Kinahanglang masilutan sa kamatayon kung si kinsa may naghimo ini ngadto kang Senior Fausto. Ipasubay na to sa balaod ang tanan, Sir Tiburcio. Gamito na to ang tanan na tong resources aron madakpan yun na to ang tinud-anay nga kriminal. Salamat. Dagang salamat, Hippie. Well done! Well done, guys! Congratulations na tong tanan! Malipay kayo, mi, papa. Ikaw di patungod sa imong guidance. Di kita magmalampuson karon. Tinood na, sir. Maayo, yun kayo ni mong pagkaplano. Dili matuman ang plano kung dili trabahoon. Proud kay ko ninyo tulo. Og tungod din hitabua. Mura kog naibdan og tunok. Kaya nakita na nako ang katumanan. Ako ipasalig ka ninyo. Nga sinda amlan, dili na mailog kang bisang kinsa. Og kita. Kita na mo'y hari karon. Ug wa na'y makapugong, bisan unsay atong buhaton. Hala, no! Bago lang may naghisgot niya na, papa. Nga katong naghinam-hinam na kayo nga mulingkod na si Apyot sa iyong katungdanan. Mamuti na uni ang ilang mga kalimutaw, inigakita nila na to. O katong mga kapitan nga may pabor nila, sir. Silang tanan atong ilisan. Maugyod ka na ang mahitabo, Brutus. Kay mao ka na akong buhaton. Tuo di ay, papa. Doon ako'y concern. Unsa man ka na, Dante? Di ba, si Apyot naman ang ilang gitudlo nga bag-o nilang leader. Ang kigwahon nga apyot? Ang apyot nga sapyot o globot? Kadakong katawanan. Dili pa siya officially o formal nga nabutang sa pwesto, Dante. Technically, ako paghihapon, ang pangu sa Tibok Hacienda, Amlan. Ilabi na gyud karon nga wa na si Fausto. Wa na'y makabuot na to. Bisan kinsa pa sila. Pero, pa, si Chico. Bisag si Chico pa. Wa siya igong gahom. Aron makahatag siya bendisyon ni Apyot. Bugtong ako ra. Ako ang dunay gahom. Hangtod karon, Dante. Mauka na'y timan ininyo. Oh, sigurado ka ba gyud, papa? Bitaw, sir, bitaw. Kay nga no. Kuwang pa ba mos pagsalig na ko hangtod karon, Dante? Oh, di man singon pa. Naniguro lang ko kay naa pa manggod si Chico. Ang akong pagka-leader, Dante, adunay gipirmahan nga kontrata. Og dili mahimo nga yanuhon lang kaninila sa pagputol. Ang atong abogado, nagsulti na ko niya na. Dako kaayo og kagayunan nga maato na sa hingpit ang Hacienda, Amlan. Ug wa na'y magkapugong na to nilang bisag si Chico pa. Oh, bueno, papa. Mag-agad lang minimo. Kana, pag-agad mo na ko. Wa na kita'y angang kabalak ang karon.
Kay naktuma na ang atong ipangandoy. Nagbangutan ang tanan by Chick sa kamatayon ni Nyor Fausto. Magkabalaka. Ang hipi sa syudad. May pasalig na itong tanan. Nga buhato niya ang tanang pagi aron madakpan yun ang mga kriminal. Ug manubag sila mga iwan ng binuhatan. Kung madakpan sila by Chick, nga isabyod silang silutan sa kamatayon. Magtinabangin natas pagampo. Nga unta masulba din kining kasuha. Mao gini akong gipangayo sa Ginoo, Chico. Nga unta, madakpan dayon ang mga kriminal. Wa sila'y kasing-kasing o kaluoy. Gipatay nila ang usa ka balaang tao. Unsa man bay, wa bay lid hangtod karon kung kinsa gyud ang mga panuway? O nagkitutukan og maayos kapulisan. Ug manginawat nga di sila mohunong sa pagtugi sa mga kriminal. Ay, kaluoyin tawon sa pamilya ni Senior Fausto. Ang akong pangutana bay Chick ba? Doon na ka ba'y naibawan? Nga doon ay anak si Don Fausto? Siya akong nahibawan. Doon na siya'y anak. Pero wa na ko mahibaw kung buhi pa ba ang iyang anak o patay na. Kay dugay na kadtong panahon nga nakakita mi ni Dinsyo nga iyang gidadinhi ang iyang bugtong anak nga lalaki. Malagmit buhi, panay. Pero ang pangutana, kung asa na siya karon? Nakaila ka ba sa pangalan sa iyang anak, nay? Kung di ko masyayop, muragingan lang to og Rafael. Rafael? Dili ko kasiguro ha, pero murag maunay akong nahinumduman. Ikaw ba, Chick? Nakabay nahibawan? Kung nasa na karon ang anak ni Senyor Fausto? Kung buhi man siya, dapat mo patimaw siya sa publiko. O kinahanglan, nga mudoaw siya din sa Hacienda Amlan. Unsa man? Nakakabay nahibawan, bay Chick? Muna itong pagkisayran na ito. Pero bay, karon nga wa na si Senyor Fausto. Sigurado ko. Nga, ang dagkong pangutana karon sa katawhan din sa Amlan. Kung kinsay bagong leader rin, eh? Akong ipaniguro ni mo, Piot. Nga di na mausab katong nahitabo. Katong nahimong desisyon ni Senyor Fausto. Ikaw na yun, Piot. Uy, pero, Baychik, wa man mahimong opisyal ang inaugurasyon, Baychik. Ako na'y bahala na, Piot. Stilan mo to ka sila na to, Baychik? Wa kay mga kakulian ini karon? Di mahimong babag ang kamatayo ni Senyor Fausto. Aron ituboy ka nga bagong leader din eh. Ay, pastilan, ay. Ay, kuhan man god, di man untag yung ko ganahan nga mahimong leader, pero tungod nining hitabo karon. Bahala na. Ako na lang yun ng dawaton, alang sa kayuhan sa tanan. Naglisod pa ang kapulisan sa pag-ila sa tulo ka tao nga nagpatay sa imong amahan, Chico. Maayog kay nila magkaplano. Pero nasayop sila. Samtang buhi pa ko. Siguradoon ako nga masakpan yun ako sila. Kung di kumuhunong ani aron silutan sila sama sa gibuhat nila sa kong amahan. Ako mismo mo'y mapatay nila. Pariha na gibati, Chico. Ang imong amahan daw sama na sa usanako kaigsuon. Grabe. Grabe ang kasakit nga akong gibati. Wa ko'y tarong tuhog, oy. Tungkol ining hitabua. Sobra na kayo ilang gibuhat ni Senyor Fausto. Nanugdan kay ko sige yun. Kaysa adyo niya nga adto untang pagkamartis siya mo abutin eh. Ug daghan unta kaayo sig isulti din ako. Anogon gyud, Chico. Pero unsa-unta man. Bisan unsa pagkasakit, ato na lagi kinidawaton. Aron makahimo ta sa hustong mga desisyon sa unahan. Lain pa niya ato, Tiburcio.
Karon ng wanas, Papa. Gusto na ko nga ipadayon ang tanan niya mga nindot ng mga plano din sa Sinda. Sama siyang gisaad, nga iyang ihatag ang ubang yuta ngadto sa mga lumad nga lumulupyo sa amlan. Kukuan, Chico, mga plano palang kadto. Pero, nagsulti ang imong amahan kanako niya na nga iya pa ka ng tunan pagbalik. Di na kinahanglan. Isip ako'y bugtong anak ni Papa. Gamito na ko nga kung kahom aron matuman yung kini. Daghan pa kita og angang tanaw niya na, Chico. Daghan nga mga sensitibo nga mga butang nga dili mahimong gamiton dayon nimo ang imong pangan isip bugtong heredero sa imong amahan. Kung sa may problema, way magbuta ko, Tiburcio. Kung magpaila ko sa tanan. Akong pahibawon ang tanang nga taga-Hacienda, dinis amlan, nga ako si Rafael, ang bugtong anak ni Papa Fausto. Chico, relax lang. Ayaw kalimot nga delikado ka na kung imo ka ng himuon. Maoy tugon sa imong amahan ka ni adto nga. Dili kay ginuuna magpaila sa imong tinud-anay nga pagkatao dinhi. Tagay ko sa ustang rason, Tiburcio. Basig nalimot ka sa bugat nga rason kan nganong ni akagyo dinhi. O nganong giusab nato ang imong pangan. Oras nga magpaila ka nga ikaw si Rafael Mendoza Reyes. Sigurado ko, dakpon ka sa mga pulis. Tungod ka aduna ka pa'y warrant of arrest sa kasong pagpatay. Kapandi ka na tinod ang ilang mga pasangil. Dako ka ng buruka, Chico. Di man ang atong kontra, adunay ikasukol aron mataral ka sa bilangguan. Ato bangon akong tanan. Ayaw. Ayaw, Chico. Ayaw di ka nagbuhata. Ako mao'y agda. Gisalig kasi mong amahan diri ka nako. O gwasi gisulti nimo aron ni imong supako ng akong pagiya o pagpanalipod ka nimo. Kay oras nga imo ka ng buhaton, magbasol ka sa tibuok nimong kinabuhi. Kay ligon ang mga ebidensya batok nimo nga ikaw gyud mo'y nagpatay sa anak ni Mariano Dominguez. Maayo gid ko kaayo pagkaplano sa mga kriminal nay. Mao nga naglisod yun ang kapulisan sa pag-ila nila. Ang makapahibong lang kaayo. Kay atol gud unta nga muduaw og balik din ni Senyor Fausto aron sa inaugurasyon unta sa liderato ni Apyot. Maulagi nay. Pabitaw nagkuol kaayo ang tanan. Ug daghan sab ang naglibog karon kun si Apyot na bagyod ang atong pangutin ni. Ay, kun buot gud sabton, si Apyot na gyud. Kay mauman ko'y giingon ni Senyor Fausto. Ay, ang inaugurasyon god, formality naman lang na. Pero di naman na malalis nga siya naging leader nato. Nakadungog baya ko sa mga supporters nila ni Tiburcio nay. Matod nila, imposible kuno nga si Apyot maunay mapuli nga leader. Kay wagyud kuno'y angay. Layo ra kuno si Apyot. Kung itandi ni Tiburcio nga taas kuno kaayo og kinaadman. Kinaadman sa pagpanikas. Maunay husto nga pagkasulti. Unsaon na lang ka, nay. Kung mo insisir si Tiburcio, nga siya gyapoy leader din Ay, dakong gubot nga mahitabo de siya. Kay nahibaw na ang tanan nga gilisan na siya. Bagka na sa jud kaayo siyang naong kung magbuot-buot pa siya. Na, naibaw ra bagyod ang tanan sa kinaiya na nila, nay. Murag sa akong pangagpas, maugin ay mahitabo. Kung maugin ay mahitabo o de siya, ang asyenda amlan wagyo'y kalinaw nga maangkon. Og magpabilin tang ingon ini hangtod sa hangtod. Og delikado pa nga mga papas ta ining dapita. Paminaw mong mayo. Samtang presko pa ang mga panghitabo. Kinahanglan nga ayaw na to pagda ang atong mga papel
aron dili masabdan ang atong mga lihok. Kaya ang atong pagpakigbisog alang sa atong kagawasan ug pag-angkon sa Hacienda Amlan. Inanay lang. Daghan pa kita og magian nga mga pagsuway. Pero ayaw mo kabalaka. Kay ang hangin pabor ka nato. Na kita'y mga tao nga naglihok sa tanan. Mga dagkong tao nga nagpaluyo ka nato. Magalaom ka pa. Yayo ginamo pagda nga mong kaugalingon. Tuod ay, sir. Kaning, dagang ba yung tanan ako kung kinsang yun kuno'y leader ron din is ato. Kinsa pa man iya, Brutus. Way lain na magapuli ka na ko din, Ako nagyapon ang leader din, Tungod kay wa madayon ang pag-inaugurar nila ni Apyot tungod sa nahitabo. Kinahanglan nga to ng ipaibaw sa tanan, Papa. Maghimo kitag atong pulong-pulong. Ipaibaw na to sa tanan, nga ikaw lang gihapon ang pangu din sa tibok asyenda. Bitaw, sir. Mas maayog yun nga pahibawon pagbalik ang mga tao aron dili sila maglibog. Daga na ra ba ang nagtuo nga si Apyot na kuno'y bagong leader? Si Apyot? Nabuang na! Kung itapan ming duha ni Apyot, uy, sa naong palangdaan, mas tuhuan ko sa mga tao kay ni Apyot. Unsa mga hibang kaaga ng tawhana? Wa ka na masuhitos balaod. Bisag ipaagi pa na itong debate. Wa sila'y daganan. Ang ako lang gikabalagan, Papa. Kay naa pa si Chico. Ayaw mo kabalakan ni Chico. Si Chico, kontrolado na to. Dili na makahimo og isina dinhi ilabi na nga patay na ang iyang amahan. Pero di taangin mo kumpiyansa pa. Mantigo ba yan na si Chico? Anak ko na siya ni Fausto. Unsao naman lang kung gamiton niya ang iyang gahom, isip anak. Di ba? Siya man gyo'y tuhuan sa mga tao? Bida gininyo. Osbon ko, Dante. Paminaw mo mayo. Dili gud mahitabo nga magpataka siya pasigarbo sa iyang kaugalingon nga anak siya ni Fausto. Nalimot ka sa kong gisulti nimo? Nga kana si Chico adunay daghang kaso. Ilabi na ang kaso niya sa pagpatay sa anak sa negosyante nga si Mariano Dominguez. Kay kung iya ka ng buhaton, ako mismo mao'y magpatawag og pulis aron itaral siya sa bilangguan. Believe sab ko nimo pa na. Maayo gyud kayo ni nimong pagka. Mauron. Natural nga buhaton ko kana, Dante. Nahibaw ko nga naanak ka na sa unahuna ni Chico. Pero magpanagana siya. Tinasayod siya. Nga ako mismo, mao'y magpadakop kaniya. Kung ato na lang yun ka na siyang ipapriso, Papa. Kuri ka dyan! Dante, ikaw ba ayaw lagi pagdali-dali? Kalma lang lagi. Kanang naa sa imong huna-huna, ang tanan, dugay na nakong giplano. Busa relax. Pabutal ninyo ang tukmang panahon. Kay isunod unsab unya nato si Chico Malo. Kana gyud mo'y husto, Papa. Aron wa na tay daghang una-unaon pa. Ato gyud ang hipuson si Chico Malo. Baychik, naibaw ba kas baliktaron din, Unsa man biyo to? Daghan ang nag-ingon. Sultian ko nila nga magpatawag ko no dakong panagtigom sila sa Tiburcio og Dante. Aron ilang ipaibaw sa tanan nga sila gihapon ko no mo'y ilhong leader din, Sa may mo ni bawanan. Ang ato rasab nga dumadapig bay.
Nakakuha sila impormasyon gikan sa kampo nila ni Tiburcio. Kano sa mo kuno nila buhaton? Karon ko nung si manahon na bay. Ako pa nagklaruhon kon unsa gyung adlaw sila mag-meeting. Pero ang ako gud bay, nabalaka kay ko. Ang tanan lakip sila, nabalaka kaayo ni ana. Kinahanglan gyud nga mapugngan sila sa ilang bati nga plano bay. Idaghan ang maglibog unya kung ilan ang buhaton. Ako sila istoryahon. Ha? Kinsa may mga istoryahon bay? Sila si Tiburcio? Oh. Ako sila istoryahon nga di na nila ang himon. Uy. Kinahanglan nga ilang irespeto ang kagustuhan ni Senior Fausto. Unya, maminaw ka sila ni mo anak bay. Mapahitas honor ba kayo ng mga tawhana? Wa ko mahadlok nila. Basta ako sila istoryahon. Kung kinahanglan nga sundon kung unsa may nahimong hukom ni Senior Fausto. Pananglit bay, Chick. Pananglit, o di gid sila maminaw na to. Dakong kagubot ang may tabo. Pastilan. Manay di maayo bay, Chick. Natanawan ako sa unahan ba nga muulbog yun ang dakong kagubot. Kay naibaw na baya sila nga wag yun makauyo ng tanang tao din sa Asinda Amlan. Kutobs ko mahimo. Istoryahon ako sila sa minaayo nga paagi. Aron di na mo sangko pa sa dakong kagubot. Unya, saman ba, Chick? Nagkinanglan kag backup? Aron ato silang istoryahon? Ako rin mahibaw, Anapyot. Buhaton ako ang tanan. Kutobs ko mahimo. Kamay na lang pag-antos, mga hinanib, ha? Hapit na naman santo! Basta timan-ini niyo. Pahibawaan ninyo ang tanan. Nga karong Biyernes sa hapon. Alas 5, magsugod ang dakong meeting. Aron ipahibaw sa tanan nga si Papa Tiburcio mao gihapon ang nagpabiling leader sa Tibok Asinda Amlan. Baboy! Oh. Popeps. Sana? Bus, di si Chico malo. Oh. Ha? Na si Chico? Unsa? Na, bus. Nangita siya ni Sir Tiburcio. Oh. Pasudla. O paatubanga din hinako. Magtuman, bus. Mga higala, doon na tayo halangdon nga bisita. Si Chico Malo. Oy! Unsay among ikaalaga nimo, Chico? Nganong naabot man ka sa among teritoryo? Pwede mo nga man. Si Papa? Oh! Wa siya rin eh. Nganong nangita man kang Sir Tiburcio? Karon pa ko makakita ninyo pagbalik. Diin man mo na itong mga ngaging adlaw. Uy. Nganong nakapangutan naman kaniana? Bitaw! Kinahanglan pa ba nga masayod ka kung diin ni adtong mga pipila ka adlaw? Sa katinod nga nagpatawag man kuno mog meeting para sa tanan. Oo, tinuod na. Ngano? May problema ba? Unsay katuyuan sa meeting? Uy! Kadaghan ko ni magpangutana! Brutos, pasagdi siya. Dili! Palihukos pagtubag. Unsay katuyuan sa inyong pagpatawag og meeting para sa tanan? Simple ra kayo, Chico. Aron ipaibaw sa tanan nga si Papa Tiburcio mao gihapon ang nagpabiling leader dinhi sa Tibok Asinda. Sigurado pa ba mo sa inyong katuyuan? Unsa man? Di pa ba di ay ni mo klaro ang among tubag? Alang sa inyong kasayuran, di na mahitabo nga si Tiburcio mao gihapon ang magpabiling leader. Ang bagong leader na karon mao si Adjong Bagintol alias Apyot. Uy! Uy, mga higala! Nakadungog mo, Aldo? Si Apyot na kuno'y atong leader. Uy, si Apyot na din. Si Apyot na din. Hala! Karon pa ko mahibaw ni Ana. Diyo tayong kahilom!
Jutay kahilom. Ay, paghilom sa mo, ay. Nganong wa man nimo dad-a si Apyot dinhi aron among palipayan. Bitaw, gidaon tanin mo ang bagong leader din, he. Ha? Tanaw na to, og magkahuuyon pa miniya, ha? Pasensya ka na, Chico. Giduyugan gid minimo sa among lipay-lipay dinhi. Mayo man day kayo kang mupakatawa na mo. Naglipay-lipay mo din samtang nagbangutan ang tanan tungod sa kamatayon ni Senyor Fausto. Pasensya na. Dili na maoy among tuyo aron insultuho na mo ang kamatayon ni Don Fausto. Ang amo lang naglingaw-lingaw lang mi din eh. Wani kalabutan sa kamatayon ni Don Fausto. Pure gyud ni nga pampawa rang sa kalay. Bueno, Chico. Ayaw lang kayo palabi o kaseryoso nga nung istorya karon, ha? Kung gusto ka o katinawan ining tanan, akong ingon si Papa, nga doon na kay tuyo niya. Aron magklaro ginimo ang tanan kung unsa may imong mga pangutana ngadto niya. Ang akong nabalitaan kay gi-cremate ko no dayon Senyor Fausto. Mao ba, Pyot? Oh, Oo niya. Doon ay mga paryente o igsuon Senyor Fausto nga mitambong? doon naman ko no. Dagan man ko no og paryente Senyor Fausto. Ang misteryoso ko no kayo sa tanan, mao ang iyang anak. Kay way usa nga nakakita kun hain ako no ang iyang anak karon. Buhi man kaha ang iyang anak, Pyot. Ay, dagan bitang naglibog ang pangutanahan ng Marsya. Kay matod pa sa akong mga nahibaw-an nga istorya, strikto ko no kayo si Senyor Fausto nga to siyang anak. Ug wa gyud ko no'y makadali-dali og duol ini niya. Naabay mga hulagway sa iyang anak nga dako na karon. Mao nay dakong pangutanan ng Marsya. Kay wa gyud makapakita og hulagway. Unya wasap gi usa nga makatugan kon hain na karon ng iyang anak. Imposible sab og iyang taguan. Maayo gyud unta, masayod ang tanan kun asa na siya karon. Kay aron ba matigayon na ang tanan? Nabala ka na kaayo ang kadaghanan sa tinud-an ng kahimtang nato dinhi karon. Labi na nga kusog kaayo ang hugon-hugon. Nga si Tiburcio kuno gihapon ang leader dinhi sa atong dapit. May lagi gyud unta. Pero basin og wa pala mi tumaw karon des. Natuo ko nga mahatagan ratang tanan og katinawan. Di sa gibuko mo to, oy. Way makahatag na to sa saktong impormasyon kung buhi pa ba o hain na ang anak ni Senyor Fausto. Siya ragi makadesisyon ining tanan. Di mahimo, uy, nga ipamugos ni Tiburcio nga siya'y mangangkon nga atong pangu ining dapita. Subak man gyud ang tananay. Hasta man gani ang mga kapitan. Wa man gani makauyo nila. Madayon ra bagyo ko no ang ilang meeting nang para sa tanan. Kay i-anunsyo gyud nila sa entablado nga si Tiburcio kuno gihapon mo atong leader. Aw, kun magbuot-buot silang pangangkon sa ilang kaugalingon. Nga naman dayog di ta mo ilan nila. Kay klaro magid kayo ng pangilad ang ila. Bitaw des. Dako kay ng scam. Nibaw ko nga ang tanang tao din sa Asyenda Amlan. Dako gyud kayong supak sa ila pagkabuhaton. Supak lagi ta. Pero unsa man say atong dag-anan unya ini kun mugamit sila sa ilang mga armas. Wa gid tay dag-anan ini kun ang tanan bation o kahadlok nila. Stilan ay. Stilan! Kunaap lang ko'y armas runang. Musukol ko ginubatay ng mga tawana, oy. Moro man na ilang gisaligan ba? Ang ilang mga guns. Ganun ay dang tag-as kayo mga armas. Nagita mo kuno kanako. O, Tiburcio. Nagita ko nimo tungod kay gusto na kong klarohon ang mga balita nga maghimo man kuno mugda kong meeting. Aron ipahibaw ninyo sa tanan nga ikaw gihapoy ng pabiling leader dinhi.
Kuan ka ng bini mo, Chico. Dili na ko kagustuhan. Kagustuhan ka na sa mga tao dinhi. Kay aron ka masayod. Ang mga tao dinhi, nakaila na kay nako. Og dako ang ilang pagsalig nga ako gyud may magpabiling leader ang dapita og dili si Apyot. Di na ito magdagan pagstorya, Tiburcio. Kung tinud-anay ka nga mitahod sa kong amahan, kinahanglan nga sundo ni mo ang iyang gitugon para rin dapita. Oh, Chico, usbon ko, dili kini akong kagustuhan. Dili ako ang nagpasiugdan ini. Tingog kini sa kinabag-an nga angay natong patalinghugan. Sa ato pa, di mo sundon ang mando ni Papa. Ang tingog sa katawhan, mao'y tingog sa imong amahan. Ayaw nagiliko-liko ang atong istorya, Tiburcio. Way laing sundon karon din mao nga kong tingog. Kaya naibaw ko nga sa tanan gusto ni Papa. Di na kita angay pang maglantugi ni anak Chico. Taas na kaing sugilanon kung ato pang uting kayon ang tanan. Pasagdi ang mga tao nga mo'y mupalanog sa ilang tingog. Dili mahimo nga ato silang pugngan. Osbon ko, Tiburcio. Ako'y masunod, ini dapita. Kung di ni mo sundon ang akong tingog, di kita makabaton og kalinaw din. Ug basig mapugos ko sa pagpaila sa mga tao nga ako si Rafael, ang bugtong anak ni Don Fausto. Ug sigurado ko nga ako mo ilang sundon ug dili ikaw. Nganong hilig ka man kaayo ni anang pagpanghadlok? Ako maghadlok mo. Nagsulti lang ko tinuod. Timan ini ninyo, Tiburcio. Andam na kumpuyan ang bilangguan aron lang maangkon ug tinud-anay nga kalinaw ang Hacienda Amlan. Di na ko iksapayan ang mga sayop nga pasangil basta matuman lang ang tanang kagustuhan ni Papa inig dapita. Nabalaka na kayong tanan ini, Baychik. Supa kayong tanan nga magbuot-buot silang pangangkon. Nga si Tiburcio gihapoy leader din he. Nagkabalaka, Piotr. Kaya di yun na may tabo ang ilang pagpangangkon. Way makapausap sa kagustuhan ni Don Fausto bisag buwan na si karon. Oh, sige mahitabo. Nga, nangugat naman gani ang ilang mga supporters nga si Tiburcio gyud ko na leader gihapon din he. Ay lang nagpaminawa ang mga sulti-sulti. Kaya doon ako yung nahunon ang bagay. Ha? Unsa may imong nahuna-hunaan, Baychik? Paminaw, Piotr. Karon magyong Biyernes sila magtapok. Nakahunaw na ako nga maghimo sa tag-atong meeting. Ha? Ang buot mo ipasabot, Baychik? Ato silang atbangan? Magpatawag tag-meeting. Kanang ato yung meeting. Tanaw na to kung kinsay daghang banambong. Uy, pastilan, di ba alanganin na kayo, Baychik? Tulon lang biya kadlaw. Miyerkules na ko dron. Huwebis ugma dayon Biyernes. Alanganin na kayo. Magpaibaw patas mga tao. Tabangin ako. Ato ta magtapok doon sa Kapilya sa Dawis. Dako man to gahawan nito. Atong awhago ng tanan. Ug himuon na tong opisyal nga pagtudlo nimo isip bagong leader dinhi sa tibok Hacienda Amlan. Uy, pastilan kakakuyaw gud ana, Baychik. Kinsa may official nga may katungod aron mo imutuboy na ako isip bagong leader din he. Ako. Ha? Ikaw? Pero huwag kay pagsalig na ko. Ay, kuan ba? Misalig man ko ni mo, Baychik. Ang ako ba? Kanag yung otorisado nga gibinlan ninyo Fausto aron ituboy ko sa pagka-leader ng dapita. Ako lagi. Nganom di ka. Gitagan di kagahom ninyo Fausto. Hay, pastilan. Ako, Baychik. Wako'y problema. Sa una, nagduha-duha ko pagdawatan na, pero karon sa naitabo ninyo Fausto. Ako lang ginagdawatong tahasa. Bisag lisod kayo. Kay, wala magilaing mapili. Wala nailaing mapili din, ba? Ikaw man unta to mo'y angayan. Balibad sab ka. Salig lang ako, Piotr. Atong pahibawan ang mga tao nga magpatawag tagdakong tigom din sa ato. Diha doon sa Kapilya. Aron ipahibawan na to sa tanan nga formal na kamulingkod sa imong katungdanan isip bagong leader din ikaw. Na? Dili ka ni magkagubot, Baychik? Atong sabuton si Kapitan Buning. Kinahanglan nga matabangan ta aron malikayan ang kagubot. Sige. Atong suwayan. Padaghanay man kaani sa dumadapig.
Uyon ko na imong plano, Bachik. Ano niya na to mahibawan, Piyot? Kung kinsa gyud ilhon unya sa mga tao, nga angay muhimong leader, din pita. Sige. Maayo na, aron. Makita yun ang katag. Unsa? Mag-meeting sa Tapyot? Mo na gustong mahitabo ni Chico Des ng Marsya. Ay, dagan ako gipang ingnan. Mitabang na sabganin ako sila si Didit ug Ampog. Hasta sab ang presidente sa kapilya, si Rini. Uy, unya. Unsaon man naapyot nga naara ba siya meeting sila sa Tiburcio? Wala kaso nang. Ang ila ato nila ipahigayon sa Bantaaw Gym. Pero ang ato anar sa kapilya sa Dawis. Ako magkay nang hawan diha. At banggo na sa bakahanin ni Pablo. Unya, Apyot. Dagan magkaang manambong. Pero daghan gyud ang manambong na to, Des, kay daghan ba gyud ang wa makauyaw nilang Tiburcio ug Dante din Unya, Apyot. Di ba matod nimo ang katuyuan sa atong meeting mao ang pagpailan nimo sa tanan nga ikaw na'y bag-ong leader din Onang. Hoy po ni Bay Chico. Ay, maayo hinuon, Pyot. Pero ang akong pangutana ba, kinsa man unyay mo isa sa imong kamot aron ituboy ka nga bag-ong leader din histibuo kasyenda? Si Chico. Mahimo ka, Pyot? Nganong di man mahimo, Nay? Nga, nasayod naman ang tanan nga si Apyot gid mo ay gitulo ni Nyer Fausto. Ay, ang ako ba, basin og dili sila muila og musunod sa gustos mga tao. Problema na nila, Nay. Basta, di na ikalimod sa tanan nga si Apyot mo ay nauyo na ni Nyer Fausto. Nga mahimong bag-ong leader din sa Tibok Asyenda Amlan. Ako, nang Marsya, di magyudunta ko gusto ini ba, pero aton lang gini ako. Sangan sa kalinaw. Gadi na ta mailog pag-usab sa bati nga kagahapon. Lisod kayo kung di ta makig-away ini sa katarungan. Sigurado ko, nga doon ay nagpaabot na to sa unahan nga di maayo. Kung patuyangan na to sila sa Tiburcio ug Dante sa ilang gibati. Husto ka, Apyot. Mao nga, mutabang gid mi, Apyot. Sa pagpahibaw sa uban aron magkahiusat ang tanan nga di kita mosugot nga magpapiling si Tiburcio sa iyang katungdanan. Brutus, unsay balita? Bossing. Nakabalita nga ato mga sakop nga ugma kuno. Mag-meeting sab sila si Chico dito sa Dawis. Gikonbinser nila ang mga tao nga masuporta gyud kuno nila aron ipaila nga si Apyot mao kuno'y bag-ong leader din sa asyenda. Mao ba? Mao na ba niya kaayo, Bossing? Og sigon sa atong mga tao, no? Mura kuno og mas daghan ang mo pabor nga to nila. Imposible na nga mahitabo, Brutus. Pero unsaon man ron ana, Bossing, ilag yung gituyong adlang Biyernes aron tugbangan nila nga atong dakong panagtigom. Unsa man pati bahato na ni batok nila. Ako istoryahan sa papa, bahay na anak. Lisod kayo kung budritso taghamag. Di na to kalimtan nga si Chico, anak ni Don Fausto. Busa, dili na to siya kakumpiyansaan. Nabalaka lang yung ko, boss. Kay basin og di dito tahuron. Basig dili na tatahuron sa mga tao din is ato. Ug unya, sila na maghari-hari din, Di ko musugot niyan. Ginahanglang doon lang yung tayo buhaton, Bossing, ka na. Lisod kayo kung ato silang pasagdan. Mag-istoryahan niya tagbalik ka na, Brutus. Kaya ko pa istoryahan sa papa. Aron, makaandam ta. Kung unsay angay na itong buhaton. Hing nalaw niya ko, Bossing, Kung unsay atong buhaton. Risa, ganit lang. Uy, si Chico man ron. Ganit. Asa ka pa ingon? Mupauli na ko, Chico. Ikaw rin usa? Di magagikan. Dito ko sa ilang nang bising. Mitabang ko pahibaw para sa atong meeting ugma. Mitabang pagiday ka? Ngano? Dili ba di ay mahimong mutabang? Ganong ikaw ramang usa?
Wala ka magpakuyog og imong kaila din eh. Nagkuyog maming apyot ganiha. Unya, nagkabuwag mi kay mudiretso man kuno to siya sa barangay. Mao ba? Ganin naram kong langitan ni Apyot. Tuwa sa paingon dito? Abasa na lang dito. Ihatol lang natin ka sa inyo. Mapasaro niya ko dito niya. Ay, ayaw na lang, Chico. Ako ray mo uli sa amo. Katultul man ko. Dool na masab ko. Ayaw, ihatol natin ka. Ay, buwanga. Buwan ka! Paano mag-vote magkano? Ayaw may vote kayo din Uy, Chico. O, sama ron. Murag doon ay away disnahan. Tanadis. Ihatol na natin ka dito sa inyo. Kay ako nang susihon kung kinsa na nag-away disunahan. Ay, maghalukan-lukan din eh. So may problema din eh. Hoy, Chico! Ikaw din ha? Hoy, ikaw ha? Ayaw pagkapil-apil ha? Huwag kayo labot sa muralis. May ubag-bangutan na kung ano siya problema. Kini tawaga. Yan may function ng baga mo tampong yun sila kini. Isa diya ka mong gibalibara na suko. O kaya ming gihulga nga papawaon ko nung nila din eh. Tinood ba nga inyo silang ihulga? Di na ihulga nga mo ha? Mando na siya Chibolsyo. Kaya siya mo ilitin rin eh. O kinanglan nga mo sunod ang tanan niya. Sakop ka ba ni Tiburcio? Oo! Ang tanan din eh. Sakop ni Sir Tiburcio. Pauli sa inyo, Brad. Ayaw sa mukha ninyo ang mga tao din eh. Ignas Tiburcio, nga di maayo nga mamugos mo sa mga tao nga wanay gusto ninyo. Ayaw paghaud-haud din eh ha? Kung di ka gusto nga maangin niya sa among kasuko. Wa ko mahadlok ninyo tanan din eh. Yamat na. Sabigay mo gusto ha? Unsa gusto mo ha? Gubot! Buhata ko nun sa inaa sa inyong unahuna karon. Pero ayaw pagmahay kung doon ay daotang mahitabo ninyo din eh. Kahilas ni mo ha! Ipanta mo katulo. Kung di mo mupahawa din eh, makita ninyo ang inyong ipangita. Uno. Dos. Akahambugilo ka di mo! Mga kaban, kalma lang mo. Magbantay ka ha. Kanaw niya ang imong kahambugiro. May bunga ro niya na sa sunod adlaw. Makita ni mo. Tala mo, magkaman. Mamawa tala ni. Hilas tawahan na. Bantay na kino. Maayo. Kay nagtagbo ta dinhi Apyot. Mahimo bang magsultian ay tagkadiyot? Si Kapitan may akong toyo. Bisag kadiyot lang. Kanang way makadungog nato. Ay, unsa may mong toyo, sir? Isulti na kong diretso, total. Naamta din is gawas barangay holo. May laing makadungog na to. Bueno. Nakadungog ko. Nga ugma inyong ipahigayon ang inyo sa mga kalihukan. Ug inyo yung giatol sa susamang adlaw sa among panagtigom. Ay, di ba na ko'y nagbuot, sir, pagbuot man ng Chico? Tawa man kasi. Chico? Purbida. Kamong tanan? Mituogid niya? Bueno. Moderitso ko sa kong tuyo ni mo, Apyot. Kining ako, inamahan kining atambag. Nangandoy ba yun ka nga mahimong pangu din sa tibok Hacienda Amlan? Wanin ako pangandoya, sir. Ang akong ipangandoy nga matagan ragyod og kalinaw ang atong dapit. Kay nga ano? Ha? Gubot ba din atong dapit ining panahon sa akong administrasyon? Gubot ba? Pasensya na, sir. Pasensya na kayo. Pero masultig ako ng tinuod. Tinuod sa labing tinuod. Nga, gubot pa sulukot nga atong dapit. Buot ba ni mong ipasabot? Nga palpak ang among mga pamalaod din, he? Ha? Hinungdan sa daghang kaguliyang o kagubot? Sigon sa akong naibawaan, sir. Daghang yung mga pangabuso din, he, sir. Abi ni mo, Apyot. Sir? Dali rakay kong ika-istorya. Bitaw. Bukas ang akong kasing-kasing sa mga taong maantigong musabot din hinako. Bao ko, anak. Pero kung masinupakon gani siya sa akong pamalao din mahimo na kong kaaway. Ug siguraduon gid nako nga
Lapas siya ining dapita. Yay. Tempa na, sir. Unsa man ang imo? Unsa man ni? Pagpanghadlok na ko? Wa, apiyot. Dili nako kinaiya ang manghadlok og tao. Aw. Usbon ko. Maayo kayong akong kasing-kasing ug katuyuan alang sa tanan. Ug gani, kung gusto ka, magsabot ta. Ihatag ang imong suporta diri kanako. Kay akong ipaniguro nimo, apiyot. Akong ihatag nimo ang labing tamis nga pabor diha kanimo. Makakwarta ka. Hatagan ikaw nindot nga posisyon dinhi. Walay problema nako. Bisag unsay imong pangayoon, akong ihatag, apiyot. Muna, akong isaad nimo basta magkasinabot lang kita. Og ako lagi imong sundon dinhi og walay lain pa. Kinahanglan nga ako ra ang imong ilhon nga lider. Klaro ba ang gisulti nako nimo, apiyot? Nakasabot ka ba sa buot akong ipasabot diha kanimo, ha? Karong adlaw, formal na natong gidawat ang bag-o natong leader dinhi sa tibuok Hacienda Amlan. Wanay lain kundi si Adjong Bagintol alias Apyot. O karon, ariya, atong sugaton sa masipang pakpak ang bag-o natong leader, Apyot Bagintol. Juteng kahilom. Aliyog lang. Juteng kahilom. Unas tanan, magpasalamat ko sa labang magkagagahom sa kinabuhi nga iyang gipahuwaman diri nako. Sa ako mga kahigalaan, nga dako og pagsalig og pagtaho diri nako. Ilabi na ni Chico Malo. Umuwi si Chico! Dako kay nakong pasalamat ninyong tanan sa inyong mainitong pagtimbaya karong adlaw sa atong panawagan. Og sangko sa langit ang akong kalipay nga ako may inyong giilang bagong leader karon dinhi. Sa tanang mga kapitan og mga opisyalis nga miduyog og misuporta diri nato, daghan yo kayong salamat. Og nahibaw ko nga dili ko takos apan sangan sa kagawasan og kalinaw. Kinasing-kasing na kong gidawat ang bugat nga tahas aron magkabot nato ang dugay na natong gimithi dinhi sa Hacienda Amlan. Gibuhat sa imong mga tao, Brutos. Mas nakapangandam ta kumpara nila ni Chico ug Apyot. Unya, nganong gilangaw man ang atong kalihukan kumpara sa ila? Nganong naitabo ni? Di ko katupag anak, busing. Kay hasta ko nahibong ko kung nganong naingon adto. Gibuhat na sa atong mga sakop ang tanang paagi. Pero... mga inutil mong dako! Syaro! Kita mo idakog bitaha din kay na to ang gahom. O ganong gamay ramang yun ang nanambong nato, ha? Ang ako, manggod, kanang na ang... mga tarungan para bagyod. Paninguha mang sa tanan na to. Dili lagi! Husto na! Husto na, Dante! Wanay panahon aron magbasol pa mo. Makalagot mo kayo pa! Dako kang kauwawan og insulto sa atong bansagon. Kita ko'y bantugan og inila din Unya ganong... Ilom na. Ayun ang pagsigyaw-yaw diha. Kisa may dili gud mag-uol ining sitwasyon na pa. Nabalaga kay kung ining kahimtang na to karon.
Kinahanglan nga muhimo tag aksyon sa ilang pagpakauaw na to. Ilabi na si Chico. Ayaw mo kabalaka. Mahimong magpilitas numero sa mga tao din Pero dili gid mahitabo nga mahimong leader si Apiot. Maoron. Bida yun. Dili mahimo. Pero maunay giila sa tanan din Mutuo man mo, ana. Relax lang. Naana to ang timon o gahom. Makita unya ninyo sa sunod adlaw. Nga kana si Apiot. Ako kanang patilawon og bilangguan. Ha? O sa may imong buhaton, Papa? Bitaw. Just watch and see. O nganong si Apiot raman, Papa? Hasta unta si Chico? Iapil nagpabilanggo? Hapit na, relax. Mga kung tambag ninyo, ayaw dayon kamupada sa inyong emosyon. Kinahanglan nga mulabaw gihapon ang mando sa atong hunang-huna. Kinahanglan nga abdik ta sa tanang higayon aron dili ta mahimong makaluluoy ining dapita. Maayong buntag. Chico? Hoy, Chris. Ilang po yan ganun. Oh, Des. Unsa man na da? Para na nimo, Chico. Puto ug mangga. Uy, nagtagad pa magyug ka. Salamat ha. Kami ang angay magpasalamat nimo, Chico. Tungod sa imong tinud-anay nga pagtabang namo dinhi. Nagasol pa magyug ka sa imong kaugalingon. Lisod ba pagtultuli mo din Wa na'y kaso, oy. Abi nimo, wag gid kay angay kabalakan ako dinhi. Kay dinhi sa Dawis, ang tibuok lugar dinhi, ako na nang nasag-o. Bisag dili ko makakita, pero pamilyar na kaayo na ako ang mga daan dinhi kung asa na ako agiun. Bilib sa ko nimo da. Saludo kay ko nimo na. Nakita na ko nga kugihan ka gyud. Basta maning kamot lang ang tao. Mahimong sayo na lang ang kalisod. Tod. Wa pa ko malimot sa kong gitanyag nimo. Gusto ko nga dadon ti ka sa kong amigo doktor. Ato nang ipacheck up ang imong mga mata. Aron matanaw kung doon na pa ba'y kahigayunan nga magkakita ka pa. Ay, ayaw na paggunaw na, ana, uy. Dili ko gusto nga mahasol ka pa na ako. Okay na ko sa akong kahintang. Ay, wani kaso, Des. Kinalang nga magpa-check up ka. Aron mahibawan ko na to kung doon na pa ba'y tsansa nga makakita ka. Sigurado ka, Chico? O lagi. Akong ipaniguro ni mo nga maayog itong doktora. Siya mo'y makasulti ni mo kung napabagi kay chance. Bueno, ako nang ingnon si nanay, ha? Kay mahadlok ra ba ko anong magpa-check up? Ay, huwag mo kay anging kadlukan. Kay pa-check up naman na. Oo, sige. Basta ingnon talang unya ka. Isuryahan na ako si nanay. Sige. Ingnalan niya ako kay kung makahukom na ka, ubanan ta rin ka dito sa akong kailan doktor. Dagan kaayong salamat, Chico. Tuod, sa dili pa ko mabaya din naaday ko laing ihatag nimo. Oh, usama na? Nananghid ko ni nanay ini, nga ako ning ihatag nimo. Usama na siya? Oh, sing-sing? Sing-sing, para ni nimo. Dara, oh. Uy, kanindot ko na ng sing-singa. Doon na may esmeralda nga bato sa tunga. Kabili na ni tatay diri na ako kani adto sa buhi pa siya. Ako'y gibinlan niya. Og, ikay napilian ako nga tagan ini. Tungod kay nakita na ko nimo nga managsama mo og hiyas. Uy, daghang kayong salamat ha, Des. Dako ka na kong garbo nga imo kong gihatagan ini. Kanang sing-sing, simbolo na sa imong kabantog o kaisog. Og nagdaka na og kaagop o kalinaw alang sa tanan. O ginaot nga imo kining ampingan. Salamat, Odessa. Akong isaad nga ampingan ko gikining singsinga. Usban ko, Chico. Daghang salamat sa imong kaayo diri namo.
Ang tudron, di ko kato nga mas daghan ang nanambong sa atong gipatawag nga panagtigom kumpara silang Tiburcio nga gilangaw. Gamay ra gyud kay nanambong. Paminaw, Apyot. Unsa man na ba, Chik? Karon nga ikaw na bagong leader din sa Hacienda. Kinahanglan nga doon na kay usbon nga mga kinaya. Ha? Unsa man ba, Chik? Kinahanglan nga ipakita nimo nga seryoso gyud ka sa imong serbisyo. Ug kinahanglan nga dili ka motubay sa mga butang nga wa kinahanglan. Mo seryoso gyud ko ba, Chik? Stilan ay. Kinaiya ra ba gyud ako nga managado niya mga media sa mga tao din Okay ra na. Basta dili lang ka mapalabian. Ang importante nga seryoso ka sa imong pag-alagad sa mga tao. Bitaw no? Leader naman ko. Kinahanglan nga medyo seryosohon ang akong naong. Unya, kanang di kayo nako dakon ug buka nga akong bakon mo katawa. Kay kinira bang akong katawa usahay, makita gyud akong lingag-ngagan. Say maabot pa sa akong pikas dunggan nga akong baba o kinatawa. Sige, basta ayuha lang yun pagdaha ang imong papel isip leader, ha? Gusto ka ba, Chik? Kinahanglan nga mag-amping na gyud ko sa akong mga lihok ini. Huwag paminaw. Karong adlaw muadto ta sa Casa de Piedra. Sugod karon, adto na kamo puyo dito. Ha? Adto na ko sa Piedra mo puyo? Natural. Kay tuwa dito ang imong opisina. Kay ikaw na may bagong leader din Tempasa. Pasablon ka ata dito ba, Chik? Nga, tuwar ba ang daghang mga sakop ni Tiburcio dito? Ang Casa de Piedra, iyan ni Don Fausto. Ug kinsa katong matudlong leader din sa Hacienda, automatic nga adto siya mo puyo dito. Ay, pastilan. Tinud-an ay nagyudi ay ni ba, Chik? Nagtuo ko, nagdamgulang ko ini. Leader nagyudi ay ko. Kinahanglan nga mangandam na ka. Kay muling ko na ka sa imong opisina. Stilan. Nala, sige. Mao naman yung ka ni. Ato na lang yun ng aton. Kay si Apyot naman gyud kaha ang bagong leader. Kinahanglan nga mulingkod na siya sa Casa de Piedra. Kay mao naman gyud na ang tradisyon nga kung kinsa tong mahimong leader dinhi, anha na gyud siya mopuyo. Mao ginay mahitabo, Nay. Kay si Apyot man gyud gitugyanan ni Fausto. Ang pangutana ron diha, kung makasud ba ka sa Apyot sa Piedra, naarabay daghang mga sakop si Tiburcio. Kinahanglan nga magpatabang sila sa kapulisan, Nay. O dili ba naaman si Kapitan Buning? Magpatabang sila aron hapsay ang paglingkod ni Apyot sa iyang trono. Maon ay nakalisod diha. Kaysa ako rabang nadunggan sa uban, no? Nga si Tiburcio dili gid mo pahawa sa iyang trono. Gusto niya nga siya ra gyapoy leader sa Hacienda. Mausab na ako nadunggan, Nay. Kay matud kuno sa mga sakop ni Tiburcio. Si Apyot kuno wa gyud angay nga mahimong leader. Kay nagsige lang kuno og tingsi. Ay, onya be. Unsaon taman nga mauman say gustos mga tao. Magbuot di ay sila kung ang gipili sa mga tao mausay na uyon na ninyo Fausto. Ay, pastilan. Kung wa palang untay daot ang nahitabo ninyo Fausto. Wa na gyud untay problema ron. Naabayay sulti sa uban. Nga basin ko no kining kamatayo ninyo Fausto. Adunay kalabutan sila sa Tiburcio ini. Isa ba yung nanay? Eh, kanagong sulti-sulti ni Lagod. Posible ka, nanay? Wata ka siguro. Kay sulti-sulti man lang na. Pero usahay ra ba ning mga tabi-tabi sa mga tao? Makataghap ra ba usahay? Sus, Nay. Kung tinuod magani na, mambot lang. Magkabaan na na sila sa ilang gibuhat. Naamang gigaba ba? Mubalik ra na nila ang tanan. Maayo unta, Nay. Nga mahibaw-an na sabgyot kung kinsay nagpatay ng Fausto. Aron manubag itong mga tinud-an na yung kriminal. Subo kaayong palandungon. Nga hangtod karon, nagpabiling misteryoso ang iyang kamatayon. Kung kinsa gyud katong tulo ka tawo nga nagpatay niya.
Unsay ato ninyo? Ayos, Tiburcio. Uwa man siya din eh. Isultin lang iyong tuyo. Niyami, kay sugod karon kini si Apyot, anhin na din mo piyo. Kadangog man to, Brad. Ako na ibagong leader ninyo din Busaan yan ako mapuyo. Pasensya na kayo ninyo, ha? Dili mi mo tagalog mga tao nga di na mo kaila. Ug way laing tao nga makasudi ni gawas na Sir Tiburcio. Kay siya ra ang bugtong nga giilang leader din sa Hacienda Amlan. Paibawa ninyo si Tiburcio. Inasyangan niya ako. Di ba ikaw man to si Chico? O ako. Inasya nga ako'y nagbuot nga si Apyot anhin na din mo piyo. Ngisin sa... Kadungog mo to, Brad. Loud and clear. Ano ko din puyo? Pasaman, pasudong mo ni mo, dili? Oy, Brad. Brad, pasudlan na mi, Brad. Kaya ko nag-iilang bagong leader ning dapita. Busa kinahanglan mo tahod mo na ako. Kikasubo ko. Dili mo pwedeng makasud din kung way pagtugot ni Sir Tiburcio. Mahimo na mong mabiya. Pauli mo sinyo. Lakaw na mo. Ug ayaw na mo pagbalik pa nili. Unsay akong ikalagad nimo, Chico. Miyan higyo ko ni mo, Tiburcio. Aron badlungo na ni mo kaning mga tao. Nga mibabag na mo aron musud mi sa Casa de Piedra. Chico, dili na tumabasol ang mga gwardya dito. Ego na sila misunod kung unsay mandato nga gipahimo kanila. O bitaw. Pero kinahanglan nga imo silang manduan aron makasuod mi dito. Sa ako nang gikaingon nimo sa unahan, dunay dakong problema kung imong ipamugos si Apyot nga mahimong leader dinhi. Way magbuot nako kay ako mo'y heredero ni Dapita. O kinahanglan nga tumanon kung unsa may gisulti ni Papa. Wa ko'y nadungog gikan sa imong amahan niya, Chico. Ug usa pa, ang tanan nga transaksyon nga iyang pagahimuon dinhi mag-agi gid kanako. Busa, way opisyal nga mando og kasulatan aron imo kong pulihan dinhi. Kay bisan og anak ka pa ni Senyor Fausto, dili mahimo nga imong supakon ang testamento nga gibilin sa imong amahan diri kanako. Kung di ka maminaw nako akong pahibawon si Atty. Beltran, aron matagan kag disciplinary action ning imong pagsupak nako. Mas maayo nga sa ingon nga paagi, Chico. Sa legal nga paagi. Aron mahibaw-an nato ang tinuod kung kinsay mas bugat nga ngayon nga sundon sa balaod. Ayaw pagtuo, oy. Kay anak ka ni Don Fausto, mahimo na mo ang tanan nga pag-abusar dire ka mo. Wa kay respeto nako ilabi na sa kong amahan. Pero timanin ni. Kung di gyud ka maminaw nako, paniguroon ako nga mahanaw gid mo ining Dapita. Kalma lang, Chico. Basin na doon na pa'y mas nindot nga paagi nga magkasinabot, ha? Nga di na kinahanglan nga musangko pa kita sa pagbinaharay. Seryoso ko sa tanan akong ipanulti, Tiburcio. Kung magmagahi yung ka sa pagsunod o pagtahod sa kung akong imando sa akong gusto, gamiton ako ang tanang paagi. Aron ang kagustuhan ni Papa, maugid ang matuman. Oh, ikaw? Ikaw, good? Basta ako, wa ko'y gisupak o giabusahan. Igo lang kumituman sa sugo sa imong amahan diri kanako. Nga kinahanglan nga akong hatagan og maayong kaugmaon ang mga tao dinhi sa Amlan. Di na ta magdagan pagsulti, Tiburcio. Di na ta maglatugi pa. Aduna ko pa'y panahon aron maminaw og mosunod sa akong gimando diha nimo. Uy. Ang buang. Midiritso og lakaw. Nagtuo tingali siya nga nakapabor siya ini. Tanahon ta. Tanahon tag kinsay mahanaw nato in Dapita.
Daan naming naghisgot ni Ana Apyot. Kay daghan na og kakumpetensya si Tiburcio kaniadto. Ang tanan iyang gibuhatan og mga bati nga istorya aron siya maoy perming manindot sa dunggan ni Senyor Fausto kaniadto. Mao nga wa na ko mahibong kung nganong di gid mo niya pasudlon diha sa Casa de Piedra. Og gawas pa ni Ana. Way mahimo sila sa kapitan og si Hepe. Tungod kay kontrolado gihapon niya ang mga dagkong opisyalis dinis Hacienda Amlan. Maubito ni nagkalisod ng Marcia. Hindi gihapon ko kahimo sa akong katungdanan isip bagong leader. Kung may suporta di rin ako ang mga opisyalis dinhi sa Amlan. Ang maayo, anak, no? Ilisan ang tanang opisyalis nga sakop ni Tiburcio. Kay, wa magyud kay mahimo, Piyot, kung dili sila motabang nimo. Dito, ako na bitang giingnan ana si Chico. Bisag si Chico. Way mahimo kon mismo ang mga opisyal dili mo ilan ninyo. Kinahanglan nga ipaagi gyud na og legal nga proseso aron mahibaw-an kung kinsa gyud angay sundon. Muna'y nakaliso dihanang. Kay wa gyud ko'y kwartang ikasukol kung ipaagi ni husgado. Pilde na tandaan. Kwartahan man sila. Samtang ako, wa gyud bisag usa ka diyot. Maunay labing tinuod, Apyot. Wag itay mahimo ko na nga tong kontra kwartahan. So, ang mahitabo gid ini, posible nga magpadayon gihapon si Tiburcio nga magduma sa atong dapit. Kung makakita ta og maayong paagi, posible nga mudaog gyud ta. Pero kung gamito ni Tiburcio ang ilang impluwensya, delikado gyud nga magpabilin sila sa ilang pwesto. Naglibog bitaw ning akong kutaw nang. Ako bitang giingnan si Chico nga. Kasurindiron na ko ini. Di man siya masugot. Sa ligon man gyud siya nga. Ako gyud ko ng ilhong leader ni astanan din Kung musunod lang sila sa husto, way lalis. Ikaw na gyud among leader din Apyot. Pero unsaon man nga, wa man gyud sa bokabularyo ni Tiburcio nga magpapuli siya sa iyang katungdanan. Kaya lagi kay mga tawhanan ng mga isog ro ba kayo? Ilamin ang gyud ng iyang mga sakop, isog kayo. Mag-ampo lang ta, Apyot. Nga unta matuman ra ang pananatong gipangandoy. Ay, ako inidis. Kunon sa ihatag sa kapalaran ako. Akong dawaton. Balagon sa kalisod. Kinahanglan nga mapangitaan gyud ni natog paagi. Kay kun wa gyud tay himuon, magpabiling ingon ini ang atong dapit hangtod sa hangtod. Amo ning sabutan ni Chico mayo nang kunon sa gyoy the best nga solusyon ining problema ha. Basta kami, Apyot, ang tanan namong simpatiya og suporta na aragyod nimo og ni Chico. Daghan kayong salamat ninyo dis nang Marcia. Nalipay kayo nga ito mga sakop busing nga ang suporta sa mga dagkong opisyal sinis Amlan ni agapon pabor na ito. Munagingon ni Papa nako. Kadilita angay mabalaga. Masaligon kay ko sa akong amahan. Tungod kay bitirano na kayo siya na mga pasikot-sikot. Believe kayo ko ninyo, boss. Kay bisag ipakawawa na mo nila ni Chico o ni Apyot. Wag yun mo tandog nila. Wa matandog ba lang suporta? Likon gihapon kayo ang inyong bantayog, oy. Kitang tanan gitudloan ni Papa. Kung saan na ito pagda ang atong kaugalingon sa mga ingon ining sitwasyon. Busa ngayon lang ato ipakita sa tanan nga wa ta matandog sa mga isyo nga ilang gibato dire nato. Pero boss, kanus amang yun ta mo buwelta batok nila ni Chico o Apyot. Kinala makabaos ito ay ng mga tawana. Sagdi lang, sa ako nagikaingon mo, Brutus. Si Papa, nahibaw kayo sa iyang gibuhat. Dako kayo nga kung pagsalig niya. Kasadili madugay, makabaos ra gyud ta ining mga tawhana. Naglungot-lungot ra bagid kaayo ang ato mga sakop ay. Di na sila makapaabot og dugay nga mabirahan na nato ng mga tawhana. Tambagi gid ang imo mga sakop.
Ingna sila nga maghinay-hinay sa ilang mga lihok. Kay wapay mando si Papa kung unsaon na to sila. Aron makabaos ta ni mga tawana. Matod naman sa ato mga sakop, busing, no? Misuway jud ko no og suod sila si Chico og si Apyo dito sa Piedra. Kasi sila nalagi ko no ang mupuli sa imong amahan. Oh, naibaw na ko ni Ana Brutos. Itawagan mi sa itong mga sakop dito. Pero ayaw ka ba na ka? Ang tanan nagpabiling kontrolado sa atong kahom. Basta yun ha, busing. Dako yun kayo nga mo pagsalip yan ninyo, ha? Nara sa inyong mga kamot ang maayo na mong kagmaon. Wa mo masayop sa pagpadayon sa inyong suporta na mo, Brutos. Ilabi na yun ka. Nag-unag yun ka sa listahan nga mabuhong sa tanang matang sa kalipay. Oh, sa dili pala ko malimot, busing ba? Na ako'y ituganin mo. Oh, unsa man na? Nay, ang grupo ko nun nilang apyot, nagsigi karon og pagkisayod kung asa na ang anak ni Nyor Pausto. Oh, mao ba? Kuan ba? Dili ba delikado kung mahibaw ang tanan nga si Chico, mao di ay si Rafael nga anak ni Don Fausto? Mayo kay gisultihan ko ni mo, ana. Akong istoryahan si Papa. Mahitungod niya ng butanga. Mas maayog yun! Nga, mahatagan may katinawan anang butanga kay si Matoy ra pa. Nagsiki o pangutanan ako. Bahin ana kung unsay inyong reaksyon sa gibuhat nilang apyot. Magigsulti ko ni Papa. Aron amo nang mahisgutan ka ng mga butanga. Wakay ka humin napita. Bugtong si Sir Tiburcio ra ang gilang leader sa Tibok Hacienda. Aw, kuha man na problema, Bonsot. Kung ang imong leader si Tiburcio. Hala, ato ka niya. Pero katong mituog, misaling nako, maray akong paminaon og silbihan. Saan mo pagsilbi nga wa manggani kay nahot? Unya sa kay bangkagan. Wa ka mahibaw kung sa pagpadagan ng atong dapit. Kung gani ka kasuway og dagan sa presidente las kapilya. Grabe kang manulti, ha? Hoy, Bonsot! Ayaw pagto, ngawa ako'y nahibawan. Meron ka masayod. First honor ko, gikas primero grado, hantod sa tercero grado. Uy, tercero grado rin ka kutom. Unya makikontes ka ni Sir Tiburcio nga abugaduhon man to. Abugaduhon lagi, pero tanawa, o sa iyang gibuhat sa mga tao. Okay nga no, sa may iyang gibuhat sa mga tao. Suma! Huwag ka magtanaw sa atong kahimtang din, he. Daghan kayo sila gipangayong payulas mga tao. Halos na lang, tanang lihok na mo din, he. Doon ay bayad. Puwerteng mahala kayong saon, pulos man mga kurakot, ang ilang mga huna-huna. Kurakoton. Ayaw patakagsulti ha, apyot ha. Naibaw ko nga nagpaisog-isog lang ka kay doon na kay gisaligan. Hoy! Kanang inyong Chico nga way hinungdan. O sa way hinungdan? Klaro na, kanang inyong Chico. Himuon ko ng Chicos. Mga bugirong dag ko. Marumog sa kinsang mapodhaw din eh. Kamalinaon sa itong dapit. Sukan nga naambot ka ng tawanan din eh. Siya mo'y nagdaog na kung kasamok sa itong dapit. Hoy! Pagilom dia, Bonsot. Kinagbuwa na ng imong babada. Naliwat kasi mong agawon nga si Tiburcio. Sa kada, alisto lang yung ka, ha? Alisto lang yung ka, Pyot. Kanang imong pagpasagad o ka-ambisyoso, masuway yung ka na. Sobra na kayo ang imong pagpakauaw ni Sir Tiburcio o nila ni Boss Dante. Muabot lang gano'n niyang higayon nga magbasol mo sa inyong binuhatan. Kay timanin si Sir Tiburcio nagpabilin gihapon nga pangu ining dapita. Tanaw, talang! Kung kinsay hambugiro na to, Bonsot, makita man niya ang katag. Basta ang tanang katawhan sa amlan. Nasayod kung kinsa gi ang ayan nga mahimong leader, ining dapita. O kanang inyong gituho ang leader. Usa na siya kamini. Maunay pangutana nila ni Brutus, Papa. Niya, dawata kining papel. Saan man yung papel, Papa? Naa diha ang
tanan na kong tugon. Ipaibaw na to sa atong mga sakop. Aron ibalita sa tanan, ipakatap ang maong balita nga ang anak ni Don Fausto nga si Rafael Mendoza Reyes pinangita sa mga tinugyanan sa balaod sa kasong pagpatay sa anak o negosyante nga si Mariano Dominguez. Ha? Pero, di ba nga nabalaka man sila si Brutus? oh, Nga nagpakisayod sila si Apyot kung asa na ang anak ni Fausto. Ipaibaw na nila. Aron di na sila mahibong nga ang anak ni Don Fausto di na magpakita kay pinangita sa balaod. oh, Saman, di ba nga husto ko? Ugwa na sila'y kahigayunan nga doon na pa'y mulaban nila kay sigurado ko nga magpanagana na si Chico sa pagpaila sa tinud-anay niyang pagkatao. Di ba? Ha? Murag husto tuod ka pa. Say mura. Unsa man di ay? Mao ka na'y tubag sa inyong mga pangutana. Maunay solusyon, Dante. Kaysa ako nang gikaingon nimo. Kana si Chico. Kontrolado nako ang tanan niyang lihok. O di mahimo nga sukdo niya ang akong katakos. Kay sigurado ko, mainutil gid siya ug adto siya tugpa sa bilangguan. Sakto pa. Sakto gyud kayo ka sa imong mga pangagpas. Dili ko mahimong masayop, Dante. Kay bugtong ako rin nasayod sa tanan. Giplano ko na kini ang tanan. Pero, Papa, unsa man gyud tinuod ining tanan? Si Chico, tinud-anay bagyong nakapatay. Kabahin kini sa itong mga plano, Dante. Oh, unsay buot nimo ipasabot? Nga kining atong pasangil niya, di ni tinuod. Dili ka na tinuod, Dante. Ah? Pero si Chico, nagtuog yun nga siya nakapatay. Unsa man gyud ining hitabo, Papa? Taas. Taas kayo ang sugilanon. Basta, suginlan taon niya ka sa tanan kung unsa gilabing tinuod sa to mga pasangil ngadto ni Chico. Nay, Odesya, unsa man, maninda na sab ka? kuan nay, karon pang taod-taod. Tuod nay, nalimot day kog sulti ninyo. Unsa man? Giagdaday ko ni Chico nga ipa-check up ko nun nako ang akong mga mata. Ha? Ipa-check up? Uy, asa man in taon tag-ibayad, ana. Uy, Odesya, nga nasayod na bagyod ta nga mahal kaayo. Bisag sa pagpa-check up lang sa mata karon. Free raman ko nun nay, kay iyaman ko nung kaila ang doktor. Mao ba? Di pasalig man si Chico nako nay, na iya ko nung tabangan. Aron mahibawaan ko na apabay kahigayunan nga makakita ko. Ay, unsay buot niyang ipasabot. Nga mutabang gid siya nimo kung pananglit na apay chance nga makakita ka. Kung wa ko masayop sa akong pagsabot, mao na iyang giingon ako sa sinugdan pa. Namutabang ko na siya nako nay. Nahibaw ba si Chico kung unsa kamahal ang mga gastuhan sa pagpa-opera sa imong mata? Nahibaw man siya nay. Pero ambot kun unsaon niya. Naikog magani ko nga mitaniyag siya nako ana. Kay nahibaw ba ko nga dili lalim ang gasto. Kung maunay iyang gusto, hala sige. Muuyon ko nga magpa-check up ka, Odesya. Aron mahibawaan gid nato kung naapabay puruhan nga makakita ka. Ganahan ba yaon ta ko, nay? Pero nakulbaan po ko. Ay, suway lang good. Kay basin og dunay mga kaila si Chico nga gustong mutabang og sama nimo.
Sige, Nay. Akong inon si Chico nga magpa-check up. Kay ako ra may iyang giagad. Ay, kuyugan ti ka. Mukuyog ko ninyo sa pagpa-check up. Bay, check. Bay. Bay, check. Oh, Bill. Ah, bay, saman, busy ka diha? Kanel, magsilina ako. Ah, sige. Siya balita. Bay, nibaw ba kasi katap nga balita ron? Usaman? Mo di ko nung wa masayod, way nasayod kung hain karon ang anak ni Don Fausto. Kaya doon na di ako nutoy kasong pagpatay. Ha? Di makamukadungog ng balita. Ay, maunay gisawan ron nga balita sa tanan din sa atong dapit. Isa may nagpakatap ng balita. Ay, ako may bawo, bay. Kaya ang ako man nga naibawan sa mga tao din, he. Naibawan ako nga. Nag-istorya-istorya din sa ato karon ba ang mga tao? Mora na ilang istorya. Mao lagi ko na nga ang anak ko no ni Don Fausto dugay na ko no niyang gitaguan. Uwa hibaw kung asa na karon kay dunay kasong pagpatay o pinangita ko no sa balaod. Mutuo ka ba ng balita, Apil? Nagduha pa ko pagtuo bay pero sigon sa akong suod na kayong higala din, he. Tinuod ko na. Kay, nakablatter man ko na sa presinto. Nakapatay ko ang anak ninyo Fausto sa anak sa negosyante nga ginganlan og Mariano Dominguez. Dagan masab ko ang nakabalita ni anak. Kay nga no, Bechik. Napakinaibawan na ng balita, ha? Na, huwag ko'y kasayuran ng balita. Ay nagpaminaw ng istorya, ha? Nga wailungdan. Atod, paminaw ko na. Unsa man na, bay? Doon ako'y atuon sa syudad. Doon ako'y istoryahan dito. Aron ikonsulta na ko ang mayong abogado kung sa diangay na itong legal nga buhaton. Aron matuman yun ang kabubuto ni Don Fausto. Nga ikaw na bagong leader rin. Ay, kinsa may mo atuon nga abogado, bay, Chik? Basta, balitaan talo niya ka. Hindi ko magdugay dito. Bubalik na ko dahil rin. O niya, kanusam ka mo ito? Labing siguro. Aw, ikaw god, nagsalig man ko nimo. Ibaw ko nga daghan kang kaila nga mga maayong laki. Ako pa rin kamutan og buhaton ang tanan nga matuman gyud ang damgo sa tanang mga tao din sa Sindamlan. Sige, Bechik. Balita ilang niya ako kung unsay mga kalambuan, ha? Basta ako, mag-agad lang gyud ko nimo. Mission accomplished, Basing. Oh. Dali kayong mikatap ang balita o sigurado ko nga malisang yun si Chico kung mahibawaan niya nga nahibawaan na ang tanan, no? Nahibawaan na dinis tanan ang tinudalay sugilanon sa iyang kinabuhi. Inom. Very good, Brutus. Sigurado kong malipay yun si Papa kung masayod siya. Nga nahibaw na ang tanan. Mawadag yun ang hambog niya ni Chico. Musamot nga magtakuban siya sa iyang kagalingon kasi siguradong dakpon yun siya sa mga pulis. Kung mahibawaan nga doon na di siya yung warrant of arrest. Nga pinangita di siya sa balaod. Congrats, Brutus! Cheers! Mga animal mo. Sumos mo ba kayo? Si Brutus di plata! Ulugan niyo ka! Animal ka! Una! Gusto na! Dante, gusto na! Bugiro kang dako, ha? Arisgalo kay kang bisong din, eh! Unsa ba kini imong gibuhat, Chico? Nganong naghimo kag iskandalo dinhi? Tungod kay wa ko mahimo sa inyong gibuhat ini. Mga abusado mong dagko. Time pa na gudula, time pa na. Unsa ba isa nga nahimo na mo nimo? Nga namang
init ka man kayo. Ay nalanta. Nahibaw ko nga kamoy nagpakatap og istorya. Batok na ko. Aron inyong daoto ng akong pangan. Relax lang, Chico. Wa mi kalibutan na ng imong mga gipanulti. Ato kining ipaagi sa diplomasya nga pamaagi. Dili na to ipaagi sa kainit sa Sobrar kay kining inyong gibuhat, Tiburcio. Balikon tamong tanan diri. Ug ipaniguro nako nga kamong tanan manubag sa inyong kaabusado sa sobrang pagpanlupig sa inyong isikataw. Makita unya ninyo. Animal. Kito may nagpaso na itong tawhana. Huwag magpahibaw na ako. Sorry kay boss, sorry. Pagkaw ka lang. Asa ko makabantay kay kalit sa misulti niya. Gikalitan kong suntok ko na Haganap. Iday, huwag iusan ninyong nakapugong niya. Mga animal, kasakit sa akong naong. Gikalitan kong santako sa akong luyog. Namumu ang akong naong. Sorry kay boss, hasta ko ikos ako. Sige. Patambali ka na imong naong, Dante. Ang di lang maghuboy ng imong mga mata. Ha? Ingon rin ka sayon pa? Watay buhaton ni at niya? Sa ka na sa imong mga sakop. Sa, uy! Anong inyong kipasud din si Chico? Binuang. Di ko masugutin eh. Kinanbayran ni niya ang ikibuhat ako. Hangtod ko. Nanghuboy sa akong naong. Kusan. Animal. Patambali na ninyo. Kung di naman nagtambal, hala. Mag-fismas mo. Fismas ba? Pismas. Hindi na mailan ng naaming huboy siyong lang. Pismas mo. Bidoy. Animal ka, Chico. Magkita lang tayo. Pati yung nagyo ka. Kumusta, Chico? Okay, Rades. Ikaw, kumusta na? Nianay ko ni mo ron. Kay, ano na ipahibaw ni mo nga nag-istorya namin si nanay. Katubang bahin sa imong gitanyag na ako. Oh, Todd. Kumusta naman na nakadesisyon ka na ba? O, Chico. Dakong uyon si nanay. O, gusto siya nga iya kong kuyugan. Mas mahinundes. Sakto kayo nga imo kong gipahibaw karon. Kay ugma mo atong syudad. Kung gusto ka, ugma dayon, mukuyog mo na ako. Time pa una. Pakuyugon minimo sa syudad? Oh. Nalimot ay kong sulti nimo nga ang espesyalistang doktor tuwa manukat sa syudad. O tuwa sa dito ang iyang mga high-tech na mga equipment. Aron mahibawan gyud kung unsay tinud-anay ang estado sa imo mga mata. Mao nga kung okay ra ninyo, ugma dayon, magkuyta dito. Sige. Akong inon si nanay, anak. Ako na siyang pangutan noon kung makaagwanta ba siya o biyahe nga layo kaayo. Oo, tuo rin, no? Masakit man ng Marcia. Pero sige lang, ilang kabalaka, musakitaan ang mga dagkong series nga dunay aircon. Aron komportable ang atong biyahe pa dito. Sige. Akong pahibawaan si nanay. Pero, Chico. Sa manis? Naikog na baya, Miss Nanay ni mo. Basin baya o? Ay, napagiskuta na. Kung may tungod lang sa kwarta, walay problema. Napamang ko'y makuot. O ayaw mo paggunaw na sa tanang gastuhan. Ako'y bahala ninyo. Kay ang kwarta, dali ra na makitaan. Basta kaya kung saan mo, kung moingon ang doktor nga doon na pa'y puruhan nga makakita ka, maning kamot ko kutob sa kumahi mo, nga mapirahan nyo ka. Aron sa ingon, makita nimo ang kanindot sa kalibutan. Kung giunsan niya paghimo ang talan-aon ug ang kanay. Kanay sa mga panganod ug sa palibot. Mao ba? Daghan kaayo salamat sa imong kaayo, Chico. Ang ngayon lang nga tabangan ka, Odessa. Tungod kay nakita nako nga usa ka kadalaygon nga babae. Salamat kaayo. Chico! Wala. Chico! Tingkog ba ni Tiburcio? Ay kado ko disa. Di na siya maghimog binuang din ako. Ako'y matubang niya. Kumusta, Chico? Usay mo tayo. Uy! Doon na nakibisita din eh. Yun na pa, di ba? Ikaw magkatuang gihinganlan o Odessa. Ang anak ni Dionisio Ocampo. Ako. Kumusta ka na, Iha? Okay lang. Nalimot ko. Usa ka man di ay kabuta, no? Chico,
Di na lang ako magdugay. Ako na istoryahan si nanay. Mabalik raw niya ako din. Ako rin mo ato sa inyo, Des. Sige, ariw na ko. Ano gun nga babae? Ang bugtong anak ni Dinsyo nga maaniyag. Guwapa unta kayong babayhan na. Pero sayang kay buta. Dili sayang ang iyang pagkabuta. Tungod kay ang iyang kasing-kasing bulawanan. Kaya nakakita siya sa mga pag-antos sa mga tao din eh. Kinatibok ang pagpahayag ba ka na? Chico? O doon na kay gipasumbingayan sa imong sinultihan? Ang mga hait raog sa labutan mo ay makasabot sa kong gisulti. Bueno. Nakadaig ko sa kahait sa imong salabutan. Ingon man sa kalawom sa imong mga panultihon. Tuod, Chico. Mianhi ko din aron magkaistoryahan ay kitang tarong. Nahibaw ko. Parihal kag panglantaw sa kinabuhi. Ugway perpekto nato nining kalibutan na. Sama nimo. Naningkamot nga mahimong maayong tao. Ug mausap ako. Naningkamot sab ko sama nimo. Busa, dili kita angay magkasumpaki sa atong prinsipyo. Kay kitang tanan nagtinguha alang sa kaayuhan sa kinabagan. Kung tinuod man ka nang imong ipanulti karon, Tiburcio. Hangyon tasig ka. Aron mahunong na kining kasamok sa atong palibot. Sundo na to ang gusto ni Papa. Ihatag ni Apyot ang katungod nga mo'y muduma nining dapita. Wa mo tanay problema na ako na, Chico. Ako, igol ako naglaban sa katungod ug kayuhan para sa tanan. Kay ka na kung imong giingon nga si Apyot yun mo'y gipili ni Papa nimo sa imong amahan o dili ba ka tinuod? Ang labing tinuod nga ikaw mo'y gusto kayo nga si Apyot mo'y mahimong leader din eh. Kana mo ni tinuod. Pero, imposible ka na nga mahitag mo. Mag-istorya ta og tinuod din eh. Si Apyot, wa masuhito sa balaod. Sa laktod nga pagkasulti, way hibang kaagan. Nga, may na ako no. Kung saan na pagdali na sa atong dapit kung wasan sayod sa pagpadagan sa usa ka lugar. O tingali, natural lang. Nga maliguro ta alang sa kaugmaon sa tanan. Di kay hatagan na tong pabor, mora ka tong atong mga kaila, bisag na sayod ta nga dili sa takos nga mayong pangu ini dapita. Ugod sa may gusto nimo nga ikaw mo'y magpadayon sa pagpadumaan nining dapita? Mahimong leader? Kung gusto ka, Chico, andam ko muna og sa akong katungdanan. Ang akong anak nga si Dante maoy atong ipuli. Ipaligon na ko nimo nga si Dante mas hanas ug may kapasidad nga moduma ining dapita kumpara ni Apyot. Supa ko nila. Kung musupa ka, sabot. Wala ba'y lain nga mga itodlo nga mas akos pa kay ni Apyot? Kung di ka gusto nga si Apyot mo'y mahimong leader din eh. Ako. Ikaw? Oh, ako. Ako may moduma din eh. Pero, Chico, please lang. Buhi pa sa akong panumduman ang mga tugon sa imong amahan rin ako para nimo. Ayaw kalimot. Ha? Hangtod karon, Chico. Nanalipod ko nimo. Dili lalim ang mahimong leader ng dapita, ilabi na nga doon na kay daghang kaso nga kiatubang. Maray na kadaw, Timothy Borcio. Kay pirmi kang nagpatuon ako ni Papa. Nga imo kong ipanalipdan. Pero traidor ka. Kay imo kong gidaot sa mga tao din eh. Uy, Chico in taon, wata ka dauta, uy. Sa una-una ra ka na nimo. Sa una-una. Nahibaw ko nga nagpakatap ka og istorya nga ako dakpunon sa mga pulis. Kay doon ako nakuy kasong pagpatay. Maunay nakasayop nimo, Chico. Kay dali kang nakamugna sa imong hukom. Ngagikan na ako ka na istorya, ha? Watahon ko'y kalibutan niya na, uy. Akong gisukit-sukit ang mga tao kung diin ka nagikan. Gikan ka ni Apyot ang maong sugilanon. Kay si Apyot, nagpakisayod kung asa na ang anak ni Don Fausto. Nasay na nila tungod sa ilang pagduki-duki. Ug dili na ako nasawi, Chico. Kay nai-record ang kapulisan mahitungod nimo. O gani, dakong buhi ang warrant of arrest
aron dakpon ka. Una aragon. Kung buang pa kong tao, ug doon na kagitagu ang pagdumuti mo, oy, Chico. Hagbay kang isumbong sa mga pulis, oy, nga niya ka din nga ikaw, mao si Rafael, nga nagtakuban sa pangang Chico Malo. Ang pangita sa balaod. Kuwang ko sa pagsaling mo. Ganiha naman ito pasabot. Okay. Wa ko'y mahimo kung mao ka na imong pagtuo. Wa na ko hupti ang imong hunahuna aron ipamugos na ako nga mutuo ka. Ikaw ko misulti sa tinuod. Nga nasayran ko niya nimo. Hinumdumi ka nun Chico. Wa in taon ko makig-away nimo. Ang gusto na kong mahitabo nga, magkauyon ang atong hunahuna. Pinaagi na to, mahupta na to ang kalinaw. Ipaagi na to sa maayong istorya nga di na kinahanglan nga musangko pata sa bati nga sitwasyon. Sorry akong pangayuon mo, Tiborcio. Kung di ka mo uyon nga si Apyot mo'y mahimong leader ining dapita. Ako mismo mo'y muduma ining dapita. Kay ipaniguro na ko sa tanan nga ang gisaad di papaalan sa tanan, kinahanglan nga dunay katumanan. Karon na di mo manlakaw, Dis. Ay, nalipay kay ko ano balitaan. Dadon di mo ni Chico dito sa syudad para magpa-check up. Maulagi ko no, Piyot. Seryoso man kaayo si Chico nga ipa-check up yung kuno ko niya? Ay, pasilan. Natanawan ako sa unahan, Dis. Nga doon na pagyud kay puruhang makakita ka. Maayo unta, Piyot. Pero, naikog ba kaayo ni ini ni Chico? Hoy! Ano kung maikog mo? Kanas ba'y Chico, mutabang din na. Ay, kayo na mangitag paagi. Para na ko. Santoson kayo na si... Bay Chico, kanatawhan na. Simple pero hait. Ang ako ba, Piyot? Ang gastuhan? Kay, di biya lalim yun ang gasto ini. Pero siya magimamubos. Bali-bali disoy. Daghan kayo nagkailas, Chico. Sa nakita na ako anong tawana, murag, nanidagang tinigom. Kung daghan pag tinigom, nganong nagmantinil man siya ng payagda sa ilang may binansyo. Ay na, magkita ko, Des, nga ganahan Rugyano lang ang kinabuhi, ng way daghang arte. Uy, sa magitanaw ni mo anang Chico, Piyot. Di ka na dako na siya sa ila? Na, pareha kitang pangutana, Des, pero sa akong tanonan niya, normal rin kayo siya nga tao. Medyo tabunon o pamanit. Hituraan nga bagsikon, pero buutan. 50-50 ang akong pangagpas, Des. Mahimo kwartahan, sakto-sakto lang, o kahayano lang nga tao nga samaran nato. Unsa man Odessa. Adoon ba nato si Chico sa ila, ha? Dili, Nay. Hapito na kuno taniya din, unya, mudretso na ta sa terminal. Oo niya. Ikaw, Apyot. Dili ka ba mo kuyog na mo? Ay, dinilang ko ng Marsya. Kaya napamang sa ko'y trabaho nun. Apyot! Uy, hala, di ba si Dante man nun, Apyot? Ano, ang mga umang na aman ni Paingon din, Oh, niya kitol. Ano ba na din, Ay, okay, nakita na kita. Dugay na kayo kung nakita ko kayo nga magka-istorya ta. Unsa may inyo toyo na ko? Ikaw, no? O kini si Chico, mga abusado kayo mo din, Kamu na kayo, kung ganong nabahin ang mga tao din, Anong kami mandan? Karong ingnon ka pa. Ambisyoso sa kang dako, no? Bisig na ibaw kang wakay angay. Gusto nyo kang mupulis akong amahan. Di ba na ako kabubuton dan? Kabubuton na sa mga tao? Kabubuton sa mga tao? Kung sutukon di ka diha, makailag yung kakabubuton ron. Walay na patay dan, istorya lang gud-tagod. Bay, Apyot. Kananaw na mo kahiwin mo. Ayaw na naging patunga-tunga mag-leader ka. Kay, bisag itandi ka na ako, layo na dyan kay ka. Oy. Kadiyot lang, kadiyot lang. Unsa magiyon yung tuyo ni Apyot? Ay, may anime. Kay gusto na mo nga di na sila nga magsamok-samok ni Chico din, Kay, happy na yun, mapuno. Anak nila, gamay na lang yung kaagkuwang. Wa mami nakitang butang nga nagsamok-samok sila din sa ato. Gani, naghatag sila kalipay na montanan. Asa ka? Ayaw pagkabilapil, ha? Ginabi sabi ang traso na mo. Wa mi mahadlok ninyo. Kung mi ani lang mo aron inyo ming gawangan, dili gina mahitabo. Kay kaming tanan, anda man nalipod sa among katungod. O gipili na mo si Apyot aron mahatagan og tinud-anay nga kagawasan ang tanang mga tao dinhi. Gusto na! Paminaw ang tanan din, Among tanan nga nakadungog. Pero ipadayon ninyo,
ang pag-reveal ni Batok sa among pamilya. Nasayop mo. Kaya dili gid mahitabo nga ang inyong gituhuan nga si Apiot mahimong leader. Dili gid na mahitabo. Kay way kasaysayan din sa Amlan. Nga dunay leader nga way hibang kaagan. Busa ako pa ninyo. Samtang may panahon pa, timbang-timbangan ninyo maayo taon. Badya! Hoy, ikaw, Apiot. Hindi ka gusto nga matagan og silot. Hiningi mo gibuhat. Pagbag-o. Ha? Pagbag-o og ihatag ang inyong suporta diri namo. Kaya kung kinsa katong magpagay-gahi silang ado na gitok mang silot nga mapaabot. Nagkasabot ba ang tanan? Ha? Dati. Uy. Sa'y problema din. Ikaw mo'y problema din, Chico. Nakadungog ko sa tanan mong gipanulti. Taro sa tanang mga naminaw nga ang inyong kakug sa katungdanan mo inipaswabe sa inyong karbo. Buta mo yung gusto ni mo, ha? Ang akong gusto, mo sa inyong gusto. Busa kung gusto mo kasama karon, atong tapuson karon ng alawa. Odessa, manakatas-taas, dali. Kambukiro ko ni mo manulti. Wako'y angay kapanghambog. Kung nianhi mo arang mangitagbot, sugdin ninyo karon na yun. Uy, kahilan ko na lagod. Sunod kayo na siya. Para, ayaw. Ayaw, kalma. Chico Malo, paminaw umayo. Hapit na mo abot ng imong adlaw. Maihap na lang sa akong mga tudlo. May bawaan raon niya sa tanan ng taong nagpakaroon ingnon niyang dapita. Usa di ay ka-kriminal. Ipariguro na ko nimo. Gining imong pagpakaroon ingnon karon, di ni magtugay kay way mayong paingnan ang mga tao nga nagtakuban sa ilang kaugalingon. Timan ka na, Chico Malo. Muulbor sa ka na kung kagubot ng tungtungura tali nila ni Dante o ni Chico. Higala, napiton ko manamo sa pagpaminaw sa uban pamasumpay na tusugilanon. Chico Malo. Tagsuat Emmanuel Sacol. Pupo sa direksyon ni Ria Arellano, Spinner Joel Bensi. Recording editor and detayed soundman Ricky Bangis Garing. Dalit sa RMN Drama. Pagbuto ka listeners, ang part 4 sa Chico Malo, no? Napaminaw na ninyo. Pero sa pag-vlog na ko, hiwag pa ma-edit, no? Pero napaminaw na ninyo, kay Matic naman, no? Sa pag-mix, sumpay naman atong drama agad sa video, no? Atong video sumpay na sa drama. Napaminaw na ninyo ang part 4, no? Nindot kayo ninyo mga kay action. Yung mga ikong pasensya dahil sa katong na-excited yun ba? Nasumpay dahil yun ba? Mahina kalaban, no? Pasensya kayo, no? Mga diatubang karon ba mga pagsulay, no? Pagka 2024 karon po na January, no? 2025 natay mga pagsulay nga sa gubang, no? Diatubang muna nga nalangay ita ang edit pero okay ra, at least naka-edit Japon. Oh, ayan. Tusukan ng dagom. Kaya mga kalisod, skin test. Skin test na purot gapon. Pero dili siya allergy. Di ko ano siya baga na sa kuan na siya sa buga paso ba. Kaya init ba mga kalisuners kaya init sila maka-charge to ang solar, no? Maka-charge to kaya init pa ganina kay sige mag-ulan maghapon na sige kalubat ang solar ay magsig ulan way power ba kaya init at balik.
Agilag og lakbay bakti, labay sa lata ng gamay. Yan, ito na video nitong palibot. Kanina yung mga green. Dito tayo na yung mga green. Green sa palibot. Ko rin ipakapin sa to ang vlog kining sa itong drama, no? Pasensya mga kalisina, kaya itong i-outro vlog ba kay wala naman tayo kuan, no? Wala tayo human na magpasko, no? Di na nakubutangan o jingle bell, no? Mga ito mga kalisteners, thank you so much for watching o for listening. Amping mo kanunay mga kalisteners. God bless us all. Di na rin, puhon pa rin Merry Christmas balik, no? So, God bless us all itong tanan mga ka-listeners. Amping mo kanunay. God bless us all.